Hello mga ka-listeners, maayong adlaw no. So karon mag-upload ta sa drama nga ang Kalag Nicolas. So part 1 no, balik 2 ka oras kape ni mga ka-listeners no. Unya pahibalo lang nako nga sa dili ganahan mo tan-aw sa tong vlog, i-forward ninyo dito sa drama no kay taas-taas na akong vlog ron kay ang akong isumpay ani nga vlog katong nag-order ko sa Shopee no. Nagkuha ko sa akong gi-order sa Shopee ba. Kay nag-order man ko og kuan kanang hand sewing machine bitaw kanang murag stapler mga ka-listeners no. Nya ako mo lay akong isumpay nga vlog ang katong pag sugat nako sa rider no kay para naputay vlog ba. Nya wala lang shout out sa taron kay taas man akong vlog. Nya pahibalo lang ako no, forward lang mo dito sa drama katong dili ganahan mo tan-aw sa akong vlog no. Forward lang dito sa drama para dili mo pull-an og pinaabot kay taas-taas ang vlog murag mga 15 minutes siguro kapen no. Unya kay bawal naman mo nga kinahanglan ta og support nga vlog mga ka-listeners no. Mao na nga ka-advance kog video karon mubo ra ni para kay ang sumpay nako nga vlog taas-taas man gud. Unya magpaybalo kung yudaan nga sa di ganahan sa vlog iditso lang ninyo dito sa drama. Okay, mao to mga ka-listeners. Kay ang sunod ani vlog man no. Unya mao to balikon ako forward dito sa drama sa mga di ganahan mo tan-aw sa vlog o katong ganahan mo tan-aw balika lang ninyo humag paminos drama no. Okay, mao to mga ka-listeners. Hello mga ka-listeners, maayong udto. Ang oras alas 11. Alas 11:17. So gapaabot ko karon mga ka-listeners sa akong order sa Shopee. Pa mo abot mga ka-listeners. So init ang kautuhon mga ka-listeners. Uga order ko kuan mga ka-listeners kana ang suga. Suga para sa kung payag. Nya karon moabot ning tawag na ang rider. Paabot na ko diri. Perting inita. Asar ka to dapat. Perting inita gid. Nya pamtay drama mga ka-listeners no. So vlog sa lang ta. Grabe inita. Balik ko rin. Balik ko rin mga ka-listeners, pasilong. Grabe inita. El Nino. Maabot rin mga ka-listeners aguan. Headset. Ni-order ko og headset. Bluetooth headset og kanang suga no. Nya ganina ning abot aguan. Nag-order ko og kanang sa tawag ning pangtahi bitaw mga ka-listeners kanang hand sewing machine no. So practice kog tahi kay lingaw ba. Lingaw ambot epektibo baga pangtahi mga ka-listeners no. Nakakuan ba mo ana kanang pangtahi nga hand sewing machine murag stapler no. Murag stapler ang dating ba. Nya ang matahi niya kana mga pareha ni mga humukon nga t-shirt no. Nya wa pa nako i-unboxing. Dungano na nako unboxing ini human aning ang moabot niya akong gi-order ron. Dungano nag-unboxing mga ka-listeners para atong intro vlog ba sa ato ang drama. Nya di ako dapit sa tower no? Pasilong ko rin mga ka-listeners, grabing inita. El Nino. Pasilong ko rin punuan punuan sa atis. Nya taon-taon na pag mabot ag rider. Pamabot ag rider mga ka-listeners. Grabe.
Init. Papan. Ano ba ito? Gali siya na pag-abot. So more to ato ang intro vlog mga listeners, no? Kini sa atong intro vlog kay wapa ko ka edit og drama, no? Basig itong ang kalag Nicolas ato itong ma-upload. Nya wapa gid mo abot ang Shopee. Taon na. Halaga to. Grabe bang inita. Di ko ipaagi lang og lakbay batid lapay sa lata nga gamay. Pagid mga kalisteners, silong sa ko kalisteners kay grabing inita. Pagkainit asar magatong Shopee. Pagit traffic sa ito mga kalisteners. Huwag na traffic ba. Balik sa agi. Pwede bang inita. Murag layo ko sa ito mga kalisteners. Murag layo pa itong tawag ba. Kaya og duol pa abot na. Masig mao na ni. Ang murag bangko gini ba? Boss. Shopee la boss. Mo na Shopee? Wala mga kalisteners. Grabing inita. Ito na. Duha ka buok no? Grabing inita mga kalisteners eh. Saan ato? Ang lechonan na pita? Wala. Wala mga kalisteners. So ato ning unboxing niya taon-taon. Salamat bos. So dara mga listeners akong order niya napay ko gipaabot nga katong pang vlog mga listeners, no? Kay paabot na mga listeners katong pang vlog kay kanagtang tungtungan aning cellphone kay importante kayo, no? Ya dili tama mga listeners kay mag-unboxing taw niya taw-taw, no? Thank you so much mga listeners for watching og amping mo kanunay. God bless atong tanan mga listeners, no? Sa ato nang unboxing ng unyang taw-taw, no? Hello mga listeners, kumusta? Balik ta sa atong vlog mga listeners, no? Sumpay ni sa ganina. Nya ato ni unboxing mga listeners og legit bagid ba, no? So yan na ito ni. Una mga listeners katong kuan pangtahi hand sewing machine ini. Sumulan na itong intro vlog mga listeners kay para largo na largo na sa unboxing. Yan. Kumplito din mga listeners, no? So pangtahi mga listeners. Kay magpractice kog tahi ba.
ay way lingaw. Nabong daghan kog sinina nga gisi. Magamit ra gyud ni mga ka-listeners ay pagtahi mga ka-listeners. Kompleto nakaset mo din abihan og kinira. Kay kinira man ang gi-order mga ka-listeners ba. Kining hand sewing machine. Namdi pakapin man yan nila So legit mga ka-listeners no. Mayroon ta og okay siya ni gamiton ba. Mailan jud siya legit kung ini gamit mugan na gyud no. Ewa pa ko kasuway nga ni man. Mutanaw sa tawag tutorial ani og unsa ko ni paggamit no. Pero urag sayo na siguro ni. Nya mga ka-listeners kanang napaisa ato duha. Kiri kining headset Bluetooth headset ni mga ka-listeners. Ayan, ito distingan kay ka na mag-edit bitaw. Importante magani. Yan. So pwede siya ni gamiton na pang jogging na yun. Kay mura man siya herban ba sa liog ba. Nya di jud basta-basta mahagbong. Yan, kaya pakita yun na yan. So na manual sa paggamit. Automatic ni. Yan. So di pa na ito ni matis sakto kaysa dunggan di ba liguan di ba lagi basta-basta mahagbong mga ka-listeners ba. Pero patakay ba og mo function kay mo pa man i-connect sa Bluetooth no. Pero ang pag-charge ani saon may pag-charge. Adi ambil type C type C. Abihan man ko way charge na. Way charge na alis liog i-charge mga ka-listeners or dunggan. So matistingan ni unya mga ka-listeners no. Unya ra ko mosulti og legit ni kay pa man to i-connect sa Bluetooth. Unya pero usa suga. Importante kini mga ka-listeners kay ngit-ngit og way suga og gabi ba. Order kong balik aning suga nga USB kay agi naguba sa kusugid power sa kuan sa generator ba. Mo to na nadaot ang bumbilya. Nasunog na siya to. Hindi na musiga. Kay lahi man day voltahe ni uban nga outlet. Kuan mo day. Naitag-as og voltahe ba na nasakpiat og saksak. Guba gid nasunog ang mobilya. Nya kini USB na gini para dili yung mga sunog ba. So ang purpose na ko ani kay USB para makuan siya sa power bank. Yan, ini power bank. Istingan sa power bank kay bita ni. Hindi masunog ba. Uy, di mo musiga. Ay siga dai. Abi di musiga kay gansi. Musiga di mga ka-listeners. Nya ipat na kay baog kusog ba nya ring gabi may lang kusog ba kay landag man. Kini ni saksak mga ka-listeners. Yan. Manay suga si mama. Siga gyapon no. Tulo ni siya mga ka-listeners no. Legit anan day. Puro ni siga. Ay di usah. Ada siga day. Abi ko di mo siga kay kan sige ni isa. Siga tanan mga ka-listeners legit. Ya. Kini wa pa ni matistingan pa ni nato no.
digit ba kini. Nya mo tong vlog, mga ka-listeners kay inya pa ni mabawaan og digit ba kay upa mo kay bawo ning sa ni paggamit. Kini samot niya kay bawo. Function yun kay basta Shopee legit man. Nya mo to mga ka-listeners, thank you so much for watching no nya. Unya pa ta magwag drama ato sa ning obserbahan og sa ni paggamit ning hand sewing machine. Kini kini murag dali ra man i-connect ra sa Bluetooth no. Unya ato ni baw unya ra ko ipabaw ninyo og mag-upload tag drama no para largo na. Okay mga ka-listeners, thank you so much for watching. God bless sa tanan. RMN Drama presents Kining Sugilanon. Ikaw, Kulas. Ikaw ang nahasulat sa panagna nga muluwas sa katawhan. Gigamit sa Dios ang imong pagkamahuyang aron pakaawawan ka mga taong malupigon. Ikaw, Kulas, ang muluwas sa iyang katawhan. Ako? O, imposible. Nga nung taong ako nga bisag asang ang guluha, wa magyukoy nakita nga mithi sa kong kaugalingon. Ug labi na nga dili ko gamitos Ginoo, kay wa ko'y gituhuan. Wa ko'y gituhuan kalag. Gamita ang imong konsensya, Kulas. Kay mao kini magtoltol ug mahimong iwag ngadto sa imong kalag. Ug nga ang imong kalag makasulti ug makaila sa pagpili sa unsay husto o dautan. Ayaw tuguti ang kahadlok nga mo'y maghari sa imong kasing-kasing. Kay tungod niya na, mapukan unya ang imong kalag. Pirmahi! Pirmahi na, Kulas! Aron maato ang kaluwasan ug batio na to ang tinuuray nga gugma. Ug magpuyo ta nga way kamatayon ining kalibutan. Pirma na, Kulas! Ayaw! Kami ang paminawa ug di ang singog sa demonyo. Kung ipadayon nimo ang pagtugyan sa imong kalag ni Satanas, Kulas, mapukan ang katawhan ug mag-ilaig kita sa tumang kapaitan. Kami ang tuhoy, Kulas. Kay kami naghupot sa kamaturan. Kami ang agianan sa kahayag ug kaluwasan. Busa itugyan na kanamo ang imong kalag. Ar magpuyo na kita sa tubang kamaya nining kalibutan na. Ang kalag ni Kulas. Gamiton ba di ay ang tao sa Dios ang iyang pagkamahuyang kung puwang ug wa siya ay pagtuo kaniya? Kini ang unod sa ato makalingaw ug angayang kapanaminang sugilanon nga naguluhan. Ang kalag ni Kulas. Mugna sa tagsuat, Emmanuel Nagdila Sacol. Ug ubos sa direksyon ni Ray Arellano. Ug mapasigarbuhong gidalit kaninyo sa RMN Drama. Ang kalag ni Kulas. Ang baryo tuong sakop sa lungsod Maaslom, din hinataw ang mutubag sa pangang Kulas. May asawa siya nga ginanan og mayang. Ang ilang pagpuyo, dili sa yon sanglit si Kulas, iabot man og daghang dimalas. Apan bisan pa sa mga pagsuway nga ilang nasinati, wa kini makapabugnaw sa paningkamot ni Kulas aron makasukol sa pwersa sa kinaiyahan. Dinhi magsugod atong sugilanon sa mabulokong kinabuhi ni Kulas nga maghatag nato og inspirasyon og ehemplo sa atong inadlawng pagpuyo ning kalibutan. Niya na paggabi atol nga kusog ang bunok sa uwan samtang siya nagmanihos siyang taxi nga gidriban, may babae nga mabdos nga kalit mipara kaniya. Ang babae nagpingit sa tumang kasakit nga mga nakay. Higaan, niya ang unang anib ning atong sugilanon, ang kalag ni Kulas. Dala ko sa ospital kaya maganak na siguro ko magdali. Dali sa taxi. Paghila lang, kinamugin dan. Hila. Tabang! Maganak lagi pwede! Sir, palihog lang taog perma din hi. Ha?
Ano mo pirma man ko nga, driver man ko sa taxi. Igo naman tayo kong gahatod anis pasyente. Ay, permahi lang, sir. Wa man ay kaso ba? Sure ka, ma'am. Wa yun ni kaso? Wa lagi, sir. Sige na, permahi lang. Ay, di malas na dawa da. Ganihan na platan ko. Ang ikaduha. Ay! Ay! Bugawas ko. Agoy. Wala, sumagibuhatan ako ni Ron. Patay na siguro nito, Hana. Hala, agoy nagkadugo iyang wala patay na yun siguro ni. Asa makarin ako na sa ibutang, oy. Abala na ni. Dati paslak resort, ma. Nganon do kayo makikang naabot? Og nanong kanira may gihatag nimo nako ha, Kulas? 200? Mabuhi pa ka tayo ni? Hoy! Tubag diha, oy, naon sa man ka? O lagi, mayang. Kibaw kong gamay kay na, pero usaha mo sa kong nagdimalas man kay ko yung dawa, good. Ganyan sa buntag, naplatan ko. Kaduasan, nakakuan ko, nakadisgrasya ko. Mingaw pagandaan, ikatulo lain pagkipunahon, unya pag... Unsa pagyod? Yan umihon naman kasi mo istorya. Sige! Hot na imong katarungan, Kulas. Alam makatuo na gyud ko nimo ba? Basta kay mo na lagi to. Huwag ayo na adlaw. May ngano man ka, oy, Kulas, nagipaningot man kag maayo. Ha? Naon sagog ka? Nagsabo ka? Sabog dawi, sabog taon, patakam na kagyawit dawi. Hinaya na mo tingo ba yung baba? Bida mayang, madunggan taon tas lain. Naunsa lagi ka, nga mura man kag nangurog diha. Nangurog bago kong waman. Nakaygitago na ko, Kulas, no? Sultihi dayon ko. Hoy, may bawaan ganit na ko nga nagbinuang ka. Alisto ka lang yun, ha? Hoy, tingog diha, oy. May nagpitok-pitok man lang ko ni mo mga mata. Ambot ay ayaw ko sige pangutan na diha gud mayanggol. Sumuka sa nimo eh. Nagduda na Yung gyud ko nimo, gagyaw-yaw Kulas, diha, ha? oy. Nagduda na gyud ko nimo. Tuloy na sa Mura doon na gyud kay gitaguan kay nagpirat-pirat gyud na imong mata. Nya ka na imong ilong umilisngag. Gidapi ka bang ilo. Sultihi ko kung unsa may imong gitago diha. Ah, Sulti diha. Murang kagamat yan, oy. Pinabuang ka diha, Kulas. Pinalugutaon ka. Unsa man gid na sa mga huna-huna, oy. Sige na, sulti na. nakapatay ko. Ha? Unsa to? Nakapatay ka? Oo, mayang. Pero dinaya lang ng tingog na may kadungog. Nakapatay kang tao, Kulas. Uy, ginoo ko. Pero nakapatay man ka. Ilong ka ni Diabida sa nimong imros kag buang. Tungil ko na imong tingog. Di madunggan ka. Ano laging nakapatay man itaon ka, Kulas? Ha, ano man? Nakaligis ko tao, mayang. Wala ko matuyo. Ginoo ko. Ano man intaon, Kulas? Oyot sa mga tabua. Ikaw ba sa gahiya sa puno mo? Kinaya na mo tingog. Di madunggan ta. Itang ko sa nuna mo tingog. Oo niya. Asa naman doon ang tao ngayon manaligsan, ha? Dini dapita miyang, dini dapita. Oh, asa naman? Wa man lagi din eh. Dire ito na ko gibutang ang lawas sa tao. Di ako to gipaslak din eh. Sigurado yung ko tupad din akong bato. Oo lagi, pero asa naman? Mas kang buang nga, dili ka magitong dapita, oy. Takulahaw mo na nawa. Oh, Kulas, dili ka ha. Buhi pa to. Ha? Unya na ning kamot ba ron nga mo ato sa ospital? O ka ha, doon na nakakita sa nahitabo. Unya lain ang mitabang niya. Atong susiyong sa unahan, gabiriktual dito, may kamang. Ay, buntag! Ay, buntag! Uy, sorry ha. Wa din ko makakita ni mo. O sige ato? Huwag naman mo kaya natural, di kakikita na ako. Kaya gamayon ko, gamay kong tao. Ako di si Agent Prospero. Ay, mao ba ni ang bahay ni Nicolas Anyog? Oo. Nga naman unta. Ako ang iyang asawa. Na ba siya? Wa ra ba siya din he? Unsa man di untay imong tuyo? Kini ma'am, pasensya na kayo sa istorbo, mama. Diretso lang kong sultis kong toyo. Ang imong bana, nakasa sa kong agaon. Ha? Nakasa? Balik. Yun na. Basig na sayop lang ka, sir. Ade. Ako gid kang bana ang imong tuyo? Di ko may mo masayop, ma'am. Nakuha na mo iyang plate number og siya ang driver's taxi nga nakadasmag sa kong agaon. Sigurado ka nga ang ako yung bana ang nakasa. Ma'am, kung wa man kasulti si imong bana, paibaw siya sa akong gisulti nimo, ha? Kaya sigurado ko,
Nasayod siya siyang gitaguang sa... Ma'am? Sorry, sir. Wa man gyud ko mahibaw ni ana. Uy, naunsa man di ang imong agawon? Grabe ang iyang kahimtang karon. Okay ra ba siya? Yan na, ma'am, yan na. Kana bang pito kadagong kahoy naputol diha dos niya bay? Di ba? Baliti man ang mga kahoya? Oh, sir. Gitoyo ba niyo putol ka ng mga kahoya? Wa man, sir. Naigo man gud na sa kusog ayong kilad gabi eh. Kay nga naman di ay, sir. Sir? Wait kaso, ma'am, wait kaso. Wala ko magito sa ako nakita nga pito gid ka kahoy. May nikos kilot. Sige, di lang ko madugay, mama. Basta pahibaw ang banan ni mo. Kadiyot lang, sir. Sir, ayaw na paglakaw. Kaya doon na pa kayo mga pangutana. Balik kayo sa adlaw, ma'am. Kinuo ko. Nahibaw ang ginaisip ko lang sinihitabo. Ay, pagkadimalas ginang kinabuhi Ngano man ka nga kanunay man kung gisundan sa dimalas Ako naman siguro ay tao nga pinakaalaot ining kalibutan Kayo ba yang... Mas pag magpakamatay na lang. Ginoo, pasaylo ako. Pasaylo ako sa akong mga diyan kanimo. Tataw, nagpuputog pistola, gusto magpakamatay. Amubalhin ko din aron maklaro na ko kung kinsa ni tawhana. Ala, uy. Mitanaw sa dinis ko na himutangan. Mupo ko payo. Ay, naman to siya. Nuha magalit. Ayaw paglihok. Sir, ayaw ko kung sa asin maluwi ka, sir. Kinsa ka? Kung sa imong tuyo na ko. Nganong imo kong gisundan? Sir, wataon ko musunod ni mo. Dili na kulaan, wapa ka moabot. Ako'y nakauna. Kinsa imo nga? Ako sa kula, sir. Barog, ug iisa ang imo mga kamot. Sir, maluwi ka, sir. Ayaw taon ko kung saan, sir. Di tao ko na tagtao. Nasalin tao ko ikaw galingong problema sa ama ni mo. Maluwi tao ka, sir, ay. Ayaw gyud paghuna-huna og sukol kay kun musukol karon. Dili ko magpanuko sa pagpatay nimo. Sir. Master! Usa kini kasulagmang hitabo. Kon di ko musipyat, ang ginganag Nicolas Anyog, mao ang tao nga dugay na natong gipangita. Og nganong nakaingon ka man anak, Prospero? Tungod sa mga timaylahan, Master. Nung katong tulol ka daw ang milabay. Dunay 7 ka bituon nga natagak gikan sa kasadpang bahin. Ug hapon lang 7 ka kong paliti nga kahoy ang naigo sa liti dito sa kasadpan. Mao gid mo, Master. Dito na ako makaplagi sa ilang Nicolas Anyog alias Kulas. Nakita gid ako ang 7 ka kahoyng paliti nga naigo sa kilat, Master. Ang tanan gihulagway sa atong basahon. Tukma gyud sa dapit. Og mga panghitabo nga gihulagway sa mga panagna. Og dako ako katahak ka kanas Kulas. Maoy katapos ang tao nga atong gipangita. Sabot ka? Nahimamat mo ba ka ng imong giingon nga Kulas? Ang iyang asawa, Master. Pero si Kulas wa pa. Sabot ka? Na imong tingog ba makalagot na paminaw usba na ha? Nindot ng balita, Prospero. Hindi mo usab, oy. Nahimuot ko si mong gisulti na ako. Pagandam! Mubalit rito. Ug atong himumaton ka ng imong giingon nga Kulas. Matuman, Master! Pasensya na kayo, sir. Padre. Pero, di ko magkatuo nga. Usa ka kapare niya maghikog ka. Ang pagkapare, dili garantiya nga magkalingkawas ko sa mga tentasyon sa kinabuhi, Kulas. Tao rasab ko sama nimo. Madutlan usab ko og mga suliran sa kinabuhi. Pero, di pa dako man tayo ng sahas Ginoo kung maghikog ta. Sakto ka, Kulas. Apan sa man, Dre? Sa paminaw na ko, wa na ko'y bilin ining kalibutana. Ug dili nagkapuslan ang tibuok na akong kinabuhi. Ngayon nagkasulti man ka na, Dre, sa may rason. Noon kay nakasa ako sa Dios nga di nagyud mapasaylo. Naabo di sa nga di mapasaylo? Uso na sa Dre? Di ba tanang sa Dre mapasaylo man? Oo, Kulas, tinuo na. Pero sa akong kaso, lahi kini. Ug di gyud kini mapasaylo. May mo ba nga imo konsultihan, Dre, kung unsa nang klasiya sa Dre? Nagapos na ang akong kalag ngadto sa demonyo. Ha? Uy, may pagsuro, huwag kayo ko kakuha sa imong pasumbingay, Dre. Dili kini pasumbingay, Kulas.
Literal ka ng akong gisulti nga nagapos ng akong kalag ni Satanas. Saan kapos pisi? Nagkakita ka nining marka sa akong tangkugo. Uy, hala. Nakasum na ang marka sa imong tangkugo, ri. Usap na siya sa marka, ri. Timaan kini kulas nga ang akong kinabuhi, wa na isilbi nining kalibutana. Ako ang buhing patay nga naglakaw nining kalibutana. Taas kayo ang sugilanon sa akong kinabuhi, kulas. Ug suginlan di ka. Hello? Hello, maayong hapon. Sa Maaslo Medical Center ni Ma'am. Mahimo bang ikasulti na mo si Sir Nicolas Anyog? Wala ba siya din Bahin, saon sa manuta ni ma'am? Ma'am, palihog na lang ko og sulti niya nga sa labing madaling panahon, kinahanglan nga iyan ning kuhaon ang iyang anak dinhi sa hospital. Ha? Anak? Oo, ma'am. Ang iyang anak nga bagong nataw. Kaya ang iyang inahan, may kagyo baguhay lang ug gibiyaan niya ang ilang anak. Apan karyot lang. Ako ang... Ma'am, pasaylo ako. Emergency ang sitwasyon. Palihog na lang ko og sulti ni Sir Nicolas nga paanhion siya karon dayon aron kuhaon niya kining iyang anak dinhi. Daghang salamat. Si Kulas, doon na kitago na ko. Doon na si anak. Ginoo ko, mamatay ka magina kung kulasa ka. Makasuway ka gano'n yan ako. Nangita kasi mong cellphone nga nahibilin? Asa mo lang totoo, buwang nakakita ka, dinhiraman to sa... di ara. Ay, salamat. Araw na nanimo. Sabi na kong nawaan na da. Di man di kagikan. Hapit na mong usawap ang adlaw. Unsa man, wala kay tulganay? Ha? Nainawang ni mo, namyakok naman ang gani ka. Nagsigla na lang sa imong kalimutaw. Ikaw, sanay. Iba, bitaw ka nga natin na kong problema. Oo, bitaw dong. Patong-patong gid ang problema. Nga pa mag-ganyan, ganyan buntag. Agent ko na to siya. Ha? Agent? Usa, si pulis na siya? Basta da kong tao. Parehas karas sa imong tuhod. O ang iyangan, si Agent Prospero ko na to siya. Ang iya ko na agawan imong naligsan. Ha? Naligsan? Sa to pa, napatay ko na ito na ako? Ambot lang. Basta mabalik ko na to siya din Ginoo ko. Ay, ambot lang, ni mo kulas, uy. Aw, hinaunsad. O man sa to'y klaro tong tawhan na ba? Mura man tong nagdali, unya milakaw dayon. Daghan pa unta ko pangutana niya. Misto to'y naman sa dayog lakaw. Giyon sa Manila pagtultol din mangutana pa ka? Nakuhaan og plate number ang imong sakyanan. Di sa'yo nakikantultulon. Naon sa man, mayang ila kong ikiha? Nganong hadlok mga ikiha? Papriso lang gud. Naon sa mga kamayang, uy. Mura man hinog, di ka mag-uol kung mapriso ko. Mag-uol? Uy, nga nung mag-uol man ko nga nakasagod ka. Di mo nang tulubagon. Ang man sa magsayang ko sa kong luha nga tinuyuan man na nimo. Nung sa man taong kamayang, uy. Sa imong tunog sinultihan, no? Gahapon, misultira ko nimo nga nakaligis, may tiyabaw ka og nablaka. Nya karon nga, mura man og kalitan na usab na usab man ka. Nasayop lang ka to kung paghila ko las, oy. Dili ko angay mo hila kay wa kay nada. Para na ko, no? Angay rasad, oy, nga mapriso ka. Nung sa man taong kamayang, uy. Nga mura man kag din ako asawa. Ibis imo kong suportahan ni Hitabuha, imo naman hinuon kong itukmod sa kalautan. Wa ko magtukmod nimo kulas. May mag-ako ng tinuyuan nga imo manang sa... O, papriso lang gud. Wato nang kutuyuan niyang, uy, disgrasya ko. Bisag disgrasya pa. Manubag yapon ka ato kay silbi yapon tong imong sa... Grabe hapon nimo Imo mo lang tang talitbyaan. Asa naman na imong gugma din ako nga di naman di magtakay mo nana. Gugma? Ayaw na lang tahan Tots. Ayaw na lang tahan imong gugma-gugma. Mangingilad ka. Usa ka mangingilad? Nung sa matawang kamayang, uy, usa ka nitabo nimo? Makakon ka! Imo kong gilimbungan! Ado na din mo yung anak ang bagong na tao, ha? Usa ko na imo kipangyaw-yaw di hangayang! Nasupraan naman sad ka! Ako doon anak, kanong sagot na mahitabo? Nanawag din niya taga-ospital sa Maaslom. O gani, mimando ang ospital nga ipakuha mo ang bata, karon yun dayon. Magkakon ka, kulas! Nagbudi ka na ako! Kadit lang muna, hamayang ha. Tempa, klarohon, una na ito ni. Kinahanglan nga maminaw ka na ako. Basin og na sayo plan ng taga-hospital. Basin og dili ako ang ilang gipasabot. Ton, nahinumdum na ko. Anak to sa mabdos nga babae nga akong pasahero na nagpakagabi Ha? Kinahanglan nga maminaw ka na ako aron masabtan nimo ning tanan. Sa dili! Bakakon ka, kulas! Bakakon ka! Yang! Mayang! Ginoo ko noon sana man ni uy. Unsa pati akong buhaton nini? Asa naman ni Mayang uy. Nanluon naman hinuon yung bayhan na. Huwag naman magpakita. Mayang!
Miyang! Yang, asa na ka, oy, Miyang? Uy, yun na. Kinsa maning taong nagdaas yang anak? May bundag na to, sir. Namoy gipangita? Uy, maayong buntag. Naunsa man madag kong kahoy nga nangabali man eh. Ang mga kahoy dahi inyong gitanaw-tanaw din ni sir? Oh. Juan, nangaigo na sa kusog ang kilat na itong usang adlaw, sir? Mao ba? Oo. Kakiyot ni mong anak, sir. Liwat pang kainin ni mo. Si anak. Ako anak ko. Ako si Agent Prospero. O kini mo ako agawon si Master Bruno. Na anak-anak ko. Iisinte ka, sir. Sorry kayo, sir. Abi mo ko na kung anak kaniya. Prospero na siya, basig mapuspuro ni mo. Prospero, ha? Kinsay tag-iya ining mga kahoy, Kuan. Amo ng mga kahoy, sir, kay kining yuta din, amo-am ni. Inyo nang bahay diha? Oo, sir. Ang imungan si Nicolas Anyog? Oo, sir. Nakaila di ka na ako, sir. Nakaila ko nimo. Huwag nahibaw ka. Ako betong tao nga imong nadasmagan. Ha? Ikaw dito, sir? Sorry taon kayo, sir. Sorry, taon kayo. Huwag ito nakutiyo, Kung may nalagani kay buhi, taon ka. Sorry? Pero imo man kong gibihaan dapin sa daan. Ug wa gyud kanimo atiman na aron dadon nimo sa ospital. Sorry gyud taon kayo, sir. May balik man mi dito uban sa kong asawa. Amo ta kan doon sa ospital pero nawa na mo kog ganito kalikod. Sa imong paminaw. Igo na ka nga dawaton nako ang imong sorry. Diyan na ka. Kira ko din, Master. Sir, maluoy taon ka, sir. Bisag kung sa pa imong ipabuhat na ko, basta di lang mo ipapriso yung taon, maluoy ka. Sir. Dili man kalisod ika-istorya, kulas, no? Sir, masabot-sabot lagi ko nimo, sir. Dali, yung kay kong ika-istorya. Very good. Muna gusto na ko sa tao, kulas. Sasagutan ba kinis kulas, Master? Tingog gis puspuro na. Prospero, ha? Prospero. Dili, prospero. Ay, butan. Ako'y inilang butan din sa amo, sir. Magkauyon gilita ini, kulas. Magkauyon, sir? Magkauyon kayo. Mahimo ba nga imong hubuon ang imong sinina? Ha? Hubo. Hubuon na ko, sir? Hubo. Sige, akong hubuon. Kadiyot. Ay gapil ko, boss. Dana. Naghubo na ko, sir. Master, si Hector. Doon na siya dakong ilas yung luyo. Sir? Anong inyo makong gipahubo? Daghang salamat, kulas. Sige. Isulob na pagbalik ang imong sinina. Oo, sa may sunod akong hubuon, sir. Ang akong purol? Husto na. Mauro to siya. Kulas, maghimo niya tagkasabutan. Mubalik mi din ugma dayon. Aron di na mo ipadayon ang kaso batok diha nimo. Tinuod na, sir? Tinuod ka? Ay, dukkan! Gid kayo salamat din. Daghan kayo salamat. Ugma mag-final ka. Ha? Magdami din og kasabutan aron imong pirmahan. Away problema na, sir. Ako na pirmahan. Og daghan kayo salamat kayo sa inyong kayo, sir. Subutan na. Prospero. Prospero. Di ta maglangay, Prospero. Takdan ko. Adto na ta. Tana pa. Master. Asa naman taon is mayang. Bibi, ay naghilak dong, ha. Nagigutom na ganing bata ada. Saan kapating kagatas, no? Ibutan na una ka, bibi, ha. Dini. Diyan, saka, ha. Very good ganing bata ada, mihilom. Nagkasabot siguro nga ako rin taong usa nga nagatiman niya. Magkutaw na ko gatas, ha, bibi. Maunang ba tayo mong anak? Uy. Mayang. Ay, salamat kay nauli na taday. Diin man taon kagikan day, oy. Kuhaon ako mga sinina. Ha? Tay pauna, mayang kaliyot lang magstoryaw na ta. Dili ta masulba danig mag-iningon ta ani. Di ba imo maning kalipay? Gana kay anak. O sige. Papuy-an na lang imong babay uban nimo dinhi kay ako makadawat naman ko ba? Paminaw lagi una. Ayaw na unhi og drama ba? Bidasal oy. Kining bata diliin taw ni akong anak mayang. O kinsa man din ang anak ha, kulas? Anak lagi ni sa babae nga akong pasahero nga akong gidali dito sa ospital. Anak sa imong pasahero? Pero ang nakabutang nga record sa amahan imong pangan. Ay, kuan man God. Hindi naman ako ni musultihas tinuod, kulas. Ha? Nga nakadawat naman ko sa matuuran. Nagtuo ka nga wa ko magpakisayod.
Ako gyud gitan-aw ang nakasuwat sa papeles anang bataa sa pagkatao. Og tuwa dito ang imong panganog ang perma nimo. Bida sa di lagi ni nako anak kini bata ka. Ang hitabo magudan ha, maya nga paminaw ha. Gipadali-dali ko og pirma tong nurse. Kay abi magud nako og wara to. Pero ambot na sa pagkaunsa nga ang ako man hinuong pangan ang nabutang diha sa amahan. Basta hinanggaw mo kuna. Dili ako'y amahan aning bataa. Muro pa o. Trairas dagway ning bataan ako. Gwapo lang ni siya. Gamay pa man kayo. Di gwapo lang gini siya kinako. Pero kung agrabyado ka no, na mahimo maginig ipan-DNA na to ning bataa. Sayon na na. Oh, ha? Saan na? Nahilom ko ka diya. Gusto ka nga to ning ipan-DNA aron mo tuog ka nako. Sigurado gyud ka kulas. Nga din nimo anak ning bataa. O lagi di lagi ni nako. Hunya nga nung imo pa man gyud ning gidadi ning bataa. Kun di nimo si anak. Imo na lang tani gidiretso dito sa DSWD. Ugod ako lang lang gidadin eh. Mayang kay naglibog pa manggugo asa kung saya akong buhaton naglibog na suko samot. Naglibog ko saya akong buhaton ni bataa gani ha. Yung sao na prado man kayo tong taga-hospital aron ipakuha ni bataa. Hoy kulas. Kinahanglang madana to ning bataa sa DS ha. Ug timan ini ako isulti nimo kulas. Wa pata maghuman ini. Oras nga may bawaan ako nga nagtinunto kag yun ako. Kanang gabudlat imong mga mata. Ako ginalugitong kulasa ka. Mainon rin nga nagkatultol rin ka din sa mong dapit. Di hinuni lisol tultulon. Medyo nawasab ang talanaw di sunahan. Saon manggol nga nangabali mga taon itong mga dagkong kahoy. Dre, nga naman ka Dre? Kulas, nga nangabali man ng mga dagkong kahoy sa baliti? Ay, naikot na sa kilat na itong mga miyaging gabi Dre. Ang pitog yun kakahoy? Oo Dre. Kulas, mahimo bang mutanaw ko sa imong buko-buko? Ha? Nga naman, Dre? Patanawa lang ko. Sige, tanaw lang, oh. Be. Ginoo ko. Kulas. Nga naman, Dre? Unsa may hitabuan ng akong buko-buko? Dagang bungag siwat? Ikaw, Kulas, ang ikapito. Ikaw ang katapusang gipangita nila. Si ikapito, Dre. Huwag ko kasabot sa imong magagipanulti. Kulas, kinahanglan nga magmatngon ka sa imong kinabuhi, ha? Adunay mga daotang tao nga nagtinguha nimo karon. Dili sila tiaw nga klase sa tao. Kay mga sakop sila ni Satanas. Ha? Dili katiawan ang imong kinabuhi karon. Kay di gyud kanila lungan kung mahibaw nila ang imong nahimutangan karon. Tepaw na kadeta rin ha. Huwag ko kasabot sa imong mga gipanulti da. Pwede hinahinayon lang una ko nimos pagpasabot. Usa may hinaan ako ining akong buko-buko Dre. Adunay mga butang nga wa nimo mahibaw Kulas. Mas dilan naglasamot man tagalibog ani ay. Naglibog jud ko ana imong mga gipanulti ron Dre. Nganong maabot ang ban hinuon ta ang mga panagna oy. Mahimo ba nga imo kong pasabton og maayo bahin anang mga butanga? Usa may kalabutan sa mga kahoy nga nabali ug sa akong buko-buko. Hilom na in taon dong. Uy, ayaw na paghilak. Uy, hilom na. Buang gining tawhana da. Biyaan lang uri ko din he. Ngawa man ang head. Asa man ka to si Paingon? Gani harama tong nilakaw. Wa man gid mabalik. May tao man di ay. Kadiyot lang baby ha. Ibutang tao na ka ha. Unsay ato? May hapon, ma'am. Ako si Agent Prospero. Oo, ikaw man din na, sir. Dali, dayon. Dayon yun, ma'am. Dayon niya. Dayon lang, sir. Oops. Ma'am, may hapon. May pelikon na niya, may hapon. Oo, may hapon. Ini akong agaon, si Master Bruno. Master, tingog. Ayaw, wow. Tingog. Ako din si Bruno, ma'am. Tawagan lang sa ko ninyong mayang. Bana ko, Nicolas. Ako to ang tao nga nadasmagan sa imong bana, ma'am. O di ako kay makig-ariglo ko sa imong bana. Nakitingog sa akong master, ma'am. Mao ba, sir? Pasensya na itaon ka ayon ninyo, sir, ha? Ang saon naman gituyo sa akong bana, uy. Asa man di ay si Kulas, ma'am. Dinira man to. Ambot kalit man na to gawa, uy. Basig na to ng taod-taod, sir. Paabutan lang ninyo kadiyot kay magkuha lang sa cook snacks para ninyo. Ayaw lang kipagtagad, ma'am. Ayaw po. Ayaw pa. Pero ayaw. Amo lang pabuto ng imong banal din sa inyong pantawan. Ay, pugni. Uy, may anak na mo? Ha? Unsa to, sir?
Akong sabot nga, may anak diay mo. Baguhay lang na kang nanganak, ma'am. Hoan, kanang... at tuod. Ni ana paingon yun ni si Kulas. Yang! Yang, kadawag sa'yo ko doon ang arin yang. Kulas, pagdali diha, uy, kay na kay bisita. Sir, kadiyot lang sir ha. Ako na ka naugon si Kulas. Diha lang una mo. Pasensya na kayo nga, wala ko kadiretso og saka kay mihapit ko sa kasilyas mga sir. Hinay, mayatakan ko. Okay na, Kulas. Mayatakan ko ha. Kumusta na, Kulas? Huwag ko bantay. Okay na kayo mga sir. Hinay lang kay... Gamay ba na sila? Sabi ngayon akong likuran. Kulas, di lang kami maglangan sa Montoyo, ha? Isin pa. Hindi ami, sama sa imong gisaad ng... Sa imong gisaad mo gahapon ba nga? Mubalik din, me. Aron makik-ariglo ni mo. Oto din, no? Ay, putol-putol. Salamat kayo daan, sir, ha? Kining, hay man nga kumpirmahanan, sir. Prospero. Kuha ang papel. Dara, Kulas, kabuta. Kabuta. Doko. Lagi. Kuha ang papel niya. Asam ko pirmahin ni sir. Dere, obos. Kani ang gitudlo. Buwas ako. Bam, tabi ko ni. Doko. Lagi, doko ni. Dini, kumpirma. Sige. Kulas. Ako na pirma na. Pirma. Pwede ako nang basahon na kumpirmahan, sir? Sige, basahon na. Pero saan na ko pag pirma ini nga, hanap man kayo ni mga litra nga nakasuwat sa papel. Adi ka basa? Di yun. Gusto kang basahan tika para nimo? Mas mayo pa, sir. Sige, ikaw na lang basa. Sige, ako basahon na. Gusto ka, kay narap ka sa ubos. Skilisit per virtutim dimi. Regnum di in vobis satanas. Ikot ikulas anyog. Ordinavit otium ex anima. It's fidelis servus submittere facti faignonim custodivit tinibris ad gloriam. Samot ka mo? Panayon, Prospero. It honorem in nomine di sui noctis. Hoc signum udicti virili. Subscriptioni nominis misericordia et veritas. Nicolas Duque anyog. Sabot? Ha? Sabot ka ba? O saan na siya, sir? In English to siya o linatin? Linatin to siya, Kulas. Ay, naghandok. Ay, nakasuwatan to. Sabi na siya pa. Imra itog dyan imong kalag, din na mo. Ubuag mini. Ubuag mini. Moto yung mini, katasa to yan. Ang mini mo, ang akong kalag. Anak ginabro no, Latin taas, binisaya mo bo. Binisaya lagi to. Ay, kabala ka, ang nagbasa mo bo, matan. Ay, kay. Sir. Ayaw lang kadlok, Kulas. Wa kay angin kabalakan. Ay, pasumbingay lang kang nakasuwat diha. No. Pirmahin lang na, o impas na ang imong kompromiso din ako. Ay, kaya matumban ta. Matumban ta. Paglingkuranan niya po. Pero mga sir, seryoso gin mo ang inyong kontrata nako, ha? Ang ako rang kalag. Ang problema ba sir kay wa ba ako'y kalag? Wa milaing pangayoon pa, Kulas. Nagpapan ko nimo, ha? Mauragid na. Okay noy. Kanang mo pirma man kakuan na sir pero unsa man kana, Kulas? ay lang mo kalain sir ha. Kuan ba? Ang ako lang nga klarohon pag yun nako og basa kay linatin man gud ni. Ha? Linatin man gud ni gilatin ba? Gilatin na pagsuwat. Okay raon tato og binisaya kay makasabot yug ko. Mao to meaning. Mahimo og man na ninyo balikon. Basin ako na ni mapirmahan. Apan wa na may panahon aron mo balik pa og laing adlaw, Kulas. Kinahanglan nga mo pirma ka karon daw. Hinom, master, ako itiwas sa istorya. Adon man di ka maluya ba? Na pa may mga importante kang himuon, Kulas. Di na may makaabot pagling adlaw. Kaya kung di ka mo pirma ron, basig mausap among nauna. Pero sir, kaning akong ipaniguro ninyo. Ugma kung masabtan na nako, ako dayon ning ihatag nga naa nay pirma nako. Bisultihan na ka. Ha? Sir. Lagi, bro, sir, tagay lang ko gamay panahon. Promise ako ninyo nga dali ra kay kung pasabton. Kini lang higayon na kay ako paning klaruhon ang kontrata, ha? Wa ka ba'y salig na mo, Kulas? Naaman, sir. Salig ko ninyo, eh. Lahi po ning maniguro ta, sir, kay naaman ko ko'y wa masabti ba? Hida. Kining linatin nga pong
Mayon tatog in English pa o binisaya baron kay ako ginang pirmahan dayon Bida. kung nakasabot pa ko dayon. Bida ni mo, Kulas. Ikaw pa'y nakasay, ikaw pa'y argabyado kayo. O sa ka kung amo lang kayo papriso. Ay, ayaw lang sab sir. Mamaloy sa taon mo na ako. Mao ipirmahin na gini. Posporo. Pospiro. Relax. Relax lang una mo. Kulas. Sir. Bilo, master, bilo. Okay, Kulas. Nakasabot minimo. Sige. Dili ka na pugson pero timbang-timbang og mayo nga ni ako mismo aron magpaubos nimo. Ako'y naubos agawon, master. Sa istorya ba nagpaubos ko? Naubos ikaw lain mo bubo ka. Nakikistorya kin mong tarong og makikariglo. Bus ha. Manghinaot ko nga di mo sabton nga mga dautan ming tao. Iwa mi dautan tinguha nimo kun dili makigigala og makigsuod diha nimo. Oo. Gusto lang namo nga makailamin nimo. Og makaila ka namo bisan pa sa mga panghitabo. Oo. Ay kani bagas mga hunapos pero. Bueno. Ha? Di na kinakutasan akong istorya kahit napamidag ng lakaw. Manginaot ra gud Nicolas. Nga imong paniguroon. Pirmahan. Nga imong pirmahan ka lang mga suwat. Bright. O, man pabor ito payon. Sige. Buwan na may lang pangayon ha? Ha? Katuyang mo na. Kana mo na. O guwagi daw ta niya ng suwata. Sige sir. Makasalig mo na ko ana sir. Mantigo kay kumubalansi sa mga butang o daghan kayong salamat sa inyong pagsabot. Ikaw sir bang mayang bakal uram ni mo eh. Gusto ka nga, ikaw na lang yun mo isundon pirmi. Napagani unta ko isulti, di na lang kaminaw. Ikaw may di maminaw na ako. Nagsabot na bita Kulas ha. Nga karon nung tatong adlaw nga mga tutas DSWD. Unya karon gabiin na lang. Kalit lang na usabi mo huna-huna. Ay wa mo sa mga kong nahuna miyang. Ang akong gisulti nimo nga sunod adlaw na lang kay naa pa ko'y gasikaso. Mingon bitaw ko nimo nga ako na sulbaro ning akong atraso atong mga tawana dinhi. Pero sa pa man na mahuman ha, Kulas. Unsa man may ito'y painom nga gatas anang bata ah? Nga kusog man kayo ng mututoy. Ay, mauna diha Kulas. Ikaw manggod, patog-atog mo kag buhig bata niya, di rin mo kaya. Nay, gani pag iningon anak mayanggod. Ang hilbi ng bata, unya, muyano-yano lang kagyaw-yaw diha. Unsa man dahil kitinuod man? Unsa may ito'y buhi anak? Pabida sad oy. Di gyud ta magdaog gini. Makamata na ron bata anak. Ay, wani tros tiyo nimo. Si Tiyo Tonyo nimo. Iya ka istoryahon. Di sumbong-sumbong na sa ganitiyo ton yun. Aron kami na say maglalis ron. Hoy, paghilom di Kulas oy. Ya ka lang da. Istoryahon na ka oy. Di ka niya lalison. Paminaw ra gud na mayang. Kita kay ni oh. Kani ba? Oo. Kita bitaw ko. Papel man na. Oh, papel bitaw ni. Maunta ni atong iskutan karon. Unsaon masagol nga nagunam sa kog rak-rak na mong baba diha wa pa gani ta kahuman og istorya. Musapaw din ka. Aon sa man? Papel ato hisgutan? Paday papel lagi ni. Mao ni ang kontrata sa among ariglo. Sige na Kulas. Uy, sulti na. Uy. Nag-ariglo naman ka mo. Ay, wa pa lagi. Kay unsaon na ko pagpirma ini nga linatin man ning suwat ani? Unsa man mga tawhana uy? Mga kwanggol? Ngano ko taw maglinatin man sila nga mabisaya man sila nagko. Mao gani. Mao nga wa pa ko mo pirma kay wa ko kasabot. Bebe, ambil ko na na, be. Oh. Uy, sa guling suwata, good. Hanap pa kayo ang mga litra. Mura man igibali-bali, Kulas. Linatin ni siya. Ulagi mayang. Wa sari ka mangutan na, untay unod ining suwata. Ang ilarang gisulti na kumayang, nga ang unod ko no sa suwat, ako ra kunong itugyan ang akong kalag nila. Unsa? Unsay kalag taon? Ngano ko taon nagisgot man mo kalag ang suwata? Ni mo na iyang sulti na mo ko na gibutang na diya. Hinanggaw na pagkasultiha Kulas oy. Naabay kontrata nga nagisgot lang og pasumbingay. O may puong nila mayang. Unya, imo ni pirmahan. Ngano mo pirma man ko nga wa bang ko kasabot ana istorya ha? Nga mayang. Bisag dili kayo tataas og kinaadman, kumao sa taon ta mo balanse og mga butang oy. Mo pirma ko diha nga wa kong kasabot. Basta na yan hinunog. Ang gisgutan nila lain planon, patay ko. Sakto ka Kulas. Nakapuntos po ka na bahinada. Unya, unsa man ko no? Unsa man ko no kung di ta kauyon sa gipasabotan ng suwata. Unsa may ilang buhaton, ikihatan nila. Aw kung di ta kauyon, di iyo kumpirma. Ako lang ipausap ang suwat. Pero kung tinuod nga ang ako rang kalag mo ilang kinahanglan, ako ning pirmahan. Nganom day. Ngano kumikatawa man ka diha? Unsa may katawanan na istorya ha Kulas? Siyempre mo pirma jud ko mayang. Kay wa ko kalag. Kuanggol man siguro ka Kulas oy. Amo to day ka nga do na tay kalag nga wa man. Paghilom di Kulas oy. Nanasag ka nimo tinunto da. Ang naong pa lang nimo daan ay mura na gyud kalag. Paita gini mo. Ay, wa ni magaturos tiyo. Basin og kamao tong mubasa og linatin. Unya, kamao sa to nga mo translate. Ako tong pangutanon.
Master. Mumpirma ka tos kulas, Master. Naman. Di pa ta makasiguro, Prospero. Pero kung dili gani sa mo pirma, ato siyang hulgaon. Duta ni mo tingog, Master. Liting kay paminaw. Lamat. Anyaw sa may atong buhato niya, Master. Aw sa pabag. Ipapreso siya hangtod nga mo pirma siya sa kasulatan. Buhaton din nato, Master. Relax, mayo. Ikaw may gadaliinon. Ako minaligsan. Ha? Relax, Prospero. Buhato na nato kung magmagahi din siya. Pero naghinam-hinam na kay ko, Master. Kasabot ka ba? Di ta angay mo kumpiyansa, Prospero. Sos. Kay kung mapakyas na ini, mabulgar ang tanan natong sikreto. Ug wa kitay ganti nga madawat sa atong mga pagpaningkamot kundi ato makuha ang kalag ni Kulas. Okay, ikaw, be. Maayong ka kalag. Sige. Tubag ako. Sige. Kulas. Kulas. Masabay ko sa ito pa nimo. Ito lagi mo. Mag-amping gyud ta nga di ta masipyat. Kana sakto na. Sa ako nang gisulti nimo. Sakto na. Di gyud mahimo nga may daotang mahitabo ni Kulas. Dicho ray mo, dicho. Kay sila libog tong paglaom nato. Sakto na. Pabuto na to ang sulngat daw aron makaandam ta sa sunod natong buhaton. Oh, Tio! Tio, ikaw na, Tio! Ako ay mas mayang. Nas taas, Tio. Namahaw na ka, Tio. Ato taas, kaya ron magstorya ta dito. Yo. Dinin ka sa inyo tukaran Kulas. May dini ka hiyahay. O guys ko magdugay, nagdali ko. Namo kuno kay Toyo na ko, Tio. Unsam na? Wala ko kay gawag ani gapon, Kulas kay daghan ko gibuhat. Musta naman bata? Tio. Tanan, nalingaw na kay si Mayang ug hagwas bata. Sana pa'y gatas sa mata. Ha? Napa'y gatas. Gamay lang to. Problema lagi ko kung asa ko ipalit og gatas ini. Panudong og dire. Ni kinintos. Ay, matik. Na ko kinintos. Punil na ninyo, palit mo, baratuhong gatas. May lang na nga, magkapagkaon mo sa bata. Salamat kayo, Tio, ha? Noon sa mga plano nyo na bata, inyo na ipasagop sa DS? Nagdaduha pa mi, Tio. Kay, kung naalang ko'y igong kwarta, ako'y buhian bata, Ganahan sa kay ko nga doon na may bata ni Mayang. Basin og gihatag ni sa kahigayunan nga makasagop ni og bata. Kulas. Unsa man, Tio? Si Mayang misulti na ako nga hangtod doon, nagyapon siya pagduda ng bata nga imo ginang anak. Usam gid tinuod. Sulti ko. Kay lalaki mo kita pareho. Anak yun na mong bata, ha? Wa ba gid kay gitago sa mga asawa? Sulti ko tinuod, Kulas. Sa tinuod lang, Tio. Pinangga ka na sa Mayang. Wa gyud kong magtinuntuan na niya. Ako na siyang gisaysayan sa tanang bahin sa bata. Ay, pero nako gyapon kay questionable, Kulas. Kaya pangan ko sa certificate na nakabutang mo man ang imong pangan o nasa ba imong pirma. Dapat nagkalig-on nga ebidensya aron makapadiskaril sa mga unahuna ni Mayang. May matuan kasi mo sugulanon, pero nganong pirma ba ka? Ha? Muna isipet mo diha, Kulas. Ako bitong giingnan sa Mayang nga magpadiin itist ko. Di masasya mo sugot. Kaya wala lagi sa taon ni kwarta paraanan diin eh. Ako. Kung ako'y pabuto ninyo ang imong sitwasyon, saktos Mayang, Kulas. Nga ipasagop na ninyo sa DSWD kaya ron matagay yun og sakto suporta ang bata para siya panginahanglan. Aron sa mong maluagan sa inyong kahimtang. Kaya magkaklaro yung pangitaron. Nagunaw na masakuan na, Tio. Tinuod lalim nga mabuhi ka ng bata, oy. Pero... pero unsa? Tanaw lang yan ako ini, Tio, eh. Ako patong agtuon akong agawon kung musugot ba siya nga mubalik ko og drive kay murar batog ng luon ako nga wa ko mutungag 5 kadlaw. Saon sagol nga nakadisgrasyam ko. Naunya ko na ko kay trabaho. Unsao pa man yung pagbuhian na bata? Juan, nakanuhon na sa Tio nga managat na lang sa ko uban nimo. Oy! Managat ka? Oo. Nga wa man kahibang kaagan na tabuhan na panagat? Mahala na. Ay, sige. Kung interesado kay, patabangon di ka. Ay, salamat kay Tio, salamat, Tio. Yun na, Tio, kaning doon ako'y pangutanan nimo ba? Saman. Kaning, manti ko ka bang mubasa og linatin? Di ko kabawan na kung lason na unsa. Ay, si Demiling, Kaya mananabtan mas kapilya, manti ko sa mubasa og linatin. Ba, Tio? Unsa man na si nang miling, kamao sa na siya muhubad og linatin, nga tos binisaya. Di ko siguro. Ay, suway lang pangutana. Nga nom di ang Kulas. Ay, kuan mo gud, Tio. Kaning, niya mo go'y kasabutan nga makig-ariglo tong tao nga akong nadasmaggan ba? Nung samsa itong mga tawhana nga mianhin yun din eh. Linatin, mianhin din eh. Linatin man sad ang mga litra nga gisuwat. Nga ilang da? Wala ko pirmahi. Okay, wala ko kasabutan to. Matod pa nga,
ang unod ko no sa suwat kay ang ako kunong kalag mo'y akong ihatag nila. Kalag? Ang imo kalag? Di ba katawanan kay Chok? Nabagoy kalag nabagoy kang ihatag. Pero tinunto ang istorya ha. Linatin pag yun ang pagkasuwat. Unya, ako tong pirmahan, be. Ako tong pirmahan. Unya, lain ang nakasuwat. Uy, basta nun niya hinunog. Naghisgo to og yuta nga ilaho na patay. Ay, kulas. Binuang ni istorya ha. Nagtigarilo sila. Unya, ang imong kalag mo ilang gusto. Kung ang ako lang kalag mo ilang gusto, tiyo, away problema. Pirmahan dito dahil nato. Ang kasabutan. Pero, ang ko kasabot silang isuwat ko. O to naniguro ko. Unyag laing doon ang unod ng suwat nga ilang gihatag ni mo. Saan kanila? Oo, angot nila. Basinog ilagi kong ipapriso, tiyo. Unsam itong mga tawanan, mga dautan? Ay, katong akong nadasmagan, murag, kwartahan dito, tiyo. Kay, hamis ki pamanit. Gwapuhon si itong tawanan, usag, disngagong gilong. Amay no barog. Mo ba? Oo. Kung ang kalag ni mo, kulas, gihatag na. Wala hinudang kalag mo. Tanan ako. Wala kay kalag. Hugaw kang kalag. Kaya mo naong, may kalag ng daan. May limpyo ba na? Mabitaw na hindi kung una-una, tiyo. Ako gano'n nagklaroon. Ang unod yun nga, ang unod ba sa kasabutan, una ko mo pirma. Kaya mo may ilang ikinahanglan. May pa, may pa. Ako pa nung mudangop ka abogado. Imo ipapasa ron, magkasiguro yung ka. Mao lagi. Mo sa nay nias kung una-una, tiyo. Ang problema lang kay kuan. Siya, problema kay abogado. Tabangan ka pangita. Na ako'y amigong abogado. Ato-atoon. Aron na, matagan tag legal nga tambag. Ito lang utangong bayad kay, ha? Suod na ako abogado, ha? Mas may patyo. Kanada kay pwede na utangon. Niya may suwat ining bahag sa bata. Uy, iti man ni sa sud ining supre. Ako basahon. Dear sir, pasaylo ako nga nakahasol ko nimo og ako. Di ko buot nga isali ko ang akong anak sa lain. Apan naglaom ako nga imong pangdaon ang akong anak sama sa usa ka matuod nga amahan. Kuhaon ra nako siya diha nimo sa tukmang panahon. Sakit man kaayo sa akong buot nga gisalig nako ang anak sa lain. Apan muhatag lang unya ko sa akong katarungan sa panahon nga makita nako nga luwas na ang kahimtang sa akong anak. Daghan kaayong salamat. Leslie Dominguez. P.S. Bunyaki ninyo siya dayon sa ngan nga Dexter. Ug palihog ayaw in town siya itugyan sa lain. Panalipti in town siya sa mga tao nga buot mo pasipa kaniya. Ug ayaw in town isugilon kang bisang kinsa ang mahitungod sa akong anak. Gisukip nako ang akong ATM ug password nga makatabang ninyo aron mabuhi ang akong anak. Daghan kaayong salamat. Ginoo ko. Tinuod ka ning suwata. Bayong buntag. Kinsa na? Ana si Kulas dia. Dini ka lang una sa imong kuna, baby, ha? Mubalik na dayon ko. Wara ba din si Kulas, sir? Unsa man untay ato? Asawa ka ba ni Kulas? May mo bang ako kang ikasulti sa makadil? Kakadiyot lang, sir. Wala pa ko makaila ning tawhan na da. Malaog na ako, ha? Kining ma'am ay lagkahadlok na ako. Ako day si Padre Melchor. Higala ko sa imong bana. Pari di ay ka? Oo, ma'am. Tawagan lang di kog mayang, padre. Wara pa din si Kulas, padre. Milakaw kuyog sa akong uyuan. Kining ma'am. Mayang na lang, padre. Ayaw lang kog tawagag, ma'am. Sige, mayang. Kining pahibaw ang imong bana nga adunay giganlan og Bruno og Prospero nga nagsige og anhin dinhi. Ing nagyod nga modistansya siya nini mga tawhana og di makiksulti. Ha? Nga naman, Dre. Nakaila ka nitong mga tawhana? Mayang. Pinahi ang imong bana nga di gyud magkumpiyansa. Kay nabutang sa dakong peligro ang iyang kinabuhi. Nganong
Nganong nakasulti mga nga namiligro ang akong bana, Padre? Tungod kay mga daotang tao kato si Bruno ug Prospero. Ingna si Kulas nga bisag unsa pay itanyag nila diha ninyo, ayaw gyud ninyo og dawata ug labaw sa tanan, ayaw gyud og pagpirma sa bisan unsa ang kasabutan nga itanyag nila. Ilabi na gyud ni Kulas. Uy, hala. Nakasara ba na ang akong bana nila, Padre? O unsa man ilang buhaton sa akong bana? Mayang, sunda lang yun akong giingon nimo, ha? Kinahanglan nga imong masultihan si Kulas o musunod sa akong gisulti. Kay dili lang si Kulas ang mahimong alaot ni ini. Lakip na ang tibuok katawhan sa kalungsuran. Makuyawan man sa tanay mong gisulti, Dre, uy. Muraglain man kayong paminahon. Ingnan yun si Kulas, Mayang. Ay di ako kining ako mga ipanulti nimo. Sunda yun ang akong tugo ni Kulas, ha? Di na ako magdugay, ma. Muadto na ko. Naunsa man in taon ni, uy. Nikalit man lang ni kalami ang among pagpuyo ni Kulas. Oh, naunsa man kadya, Mayang? Mura mo kagilasan. Ganihan ako nagpaabot ni mo. Og dugay kayo mong niuli din, he. Oh, naam lagi duha ka kung latas-gatas. Unsa na, nanaysod? Oo, Kulas. Mga bag-o na. Ganira na tugang bata? Mapay pagkatuog, ana. Kaya ako nang gidagan niya sa gawas. Kaya namin kipalit. Oh, niya kining bata. Ay, unya na lang pangutana bahin, anak, Kulas. Kinasa ko'y pangutana ni mo. Unsa man gyud? Doon na kay gitaguan ako? Nanasag ka ng mga pangutana. Maabot na sa taslalis ini. Tubag ka na lang kukulas? Kay doon ay nagpailang pari nga mianhi din, he. Si Padre Melchor, mianhi din, he? Unsa man yan tuyo? Doon na siya gisulti na kukulas. Nga pasultihan gyud kuno ka. Unsa man? Nga maglikay kuno ka atong mga tao nga magsigig anhi din, he. Kato ba sila si Prospero o katong iyang agawon? Si Bruno? Oo, mauna. Si Bruno. Palikayon kuno ka atong tawhana kay namiligro kuno imong kinabuhi. Atong mga tawhana. Og di kuno ka papirmahon bisag unsay itanyag nila diha nimo. Di gyud kuno ka padawaton. Mao nay puhong ni Padre Melchor nimo? Mao na iyang tugon, Kulas. Biga. Pasabta kuno kasi ang gisulti, Kulas, bi. Basin nagdo na kay gitago diha, ha? Nga wala ko may bawi. Og diin man sa kuno mo nagkaila atong Padre Melchor. Diin man to siya nga parokya nga karon pa man ko makadungog siyang pangan. Wa mo kinilang pari nga ginganan og Melchor din sa atong lungsod. Kuan. Na lang kayo tuho itong gisultis pari Mayang. Ano ko tao mo miligrong ko ngawon ko sa. Apan matod niya, Kulas, delikado kuno kaayo to sila sa Bruno o Prospero. Palikayo lagi kuno kaniya. Kay kung dili kuno mamiligro kuno ka lakip na unya at tibok katawhan sa kalungsuran. O sa may kasulti nimo, anak. Kung muli kay gutan nila, saan naman lang akong tulubago ni Bruno? Iki ako. Unya, mapiso. Naingon ra ba siya nga di ka papirmahon bisag unsa? Na, di ka na rabagi mi sa abogado. Mato pa sa abogado, ako no to'y kulba itong suwata. Binata ko no kay to. Sa pirmahan pa, mga patutuor ako no itong suwata o guway nada. Nga, mahadlok na ikong mupirma nga. Abogado na may misulti ato. Nahubad na dito sa abogado. Isa mga abogado hangin gisampit. Sual, amigo ni Tiyotong yun ay. Si Atty. Binangkal. May laki kitong abogado ha, oy. May kitong mubasa ning linatin, may kitong hubad. Kamao to sa hubad ani. Sakto to sila sa Bruno Mayang. Ang ako lagi kunong kalag, akong itugyan nila. Ug sakop na kuno ko ni Satanas. Ha? Ang imong kalag ipasakop ni Satanas? May po. Pero Kaywang, hinanggaw kayo ng pagkasultiya batol ba sa bugano? Ganto magulo siya magkasugat o kasabutan nga ingon adto. Unique kuno kayo niya. Kuan ma-absuelto na ko sa akong sa ni Bruno. Mura magnanlimbaut akong balahibuan ng pagkasultiha, Kulas, uy. Ay, nagutang malimbaut para na ko wag yun na nada na istorya, ha? Ako na pirmahan ang suwata. Ha? Imo nang gipirmahan ang kasabutan? Awa pa, eh. Kung waniron sila si Bruno ug Prospero, di pa na ko pirmahan para makakita sila nga ako ginampirma. Pila rabi pagpirma na ba? Kulas, sigurado ka nga maayo ng imong buhaton? Ay, wa matay angin kabalakan na namayang. Kaya ano, tinuo rin na nga doon natay kalag. Kung ako imong pangutanon, mutuo ko. Oh, nga no, nakakita na kasim kalag? Ikaw! Yaga-yaga ka diya mayang may. Kung mutuo ko na, kung mutuo ko na, unsa may mahitabo na ko kung di na ko pirmahan ng kasabutan. Magkakitahin noon kung dakong buruka. Delikado pa nga mapriso ko. Ikaduha, kung ako nang pirmahan ug di ko mutuan ng mga patuo-tuo, maluwas ko. Di ko mapriso. Kita ka? Ha? Kadakos kalainan? Kung di ko mutuo, maluwas inoon ko sa dakong peligro.
Unya nga mo ingon man mo nga mamiligro ko kung ako ng pirmahan. Ano sayop to si padre pagsulutin ako? Unsaon masagot tong pare nga hiling mo sa kitog fairy tale? Pero kulas, basin ba yung tinuutong yung gisulti? Tubagaw na ni mga pangutana ri. Kini ako mga pangutana. Diin magkakwarta nga nakapalit magkagatas. Basahan ni. Sama ni. Oh, layan na sa ning kontrata. Uy, suwat na, uy. Aw. Suwat nga, ako nakitaan sa bag sa bata. Dito ginailawom sa mga sinina. Mo ba? Bebe akong basahon ni. Maayo! Maayo! Uy. Mahikinanin na sila. Ay, ako tingnan ni suwat. Di, kulit-kulit kasi ni Deng. Kay ako lang yan ang basahon karong taon-taon, ha? Unya, unsa man kulas. Padayon nun na to na sila. Ngano nili man? Kaliyotang! Kay, kaliyotang, mga sir! Kay, manaogan ko, ha? Diha lang muna ka, mayang. Diha lang ka, ha? Bantayin ang bata. Mayong hapon, Kulas. Pasensya na kayo sa istorbo, ha? Okay na kayo na, sir. May kaniya mo. Napirmahan na ni Mukol. Si Pian na mapungkol. Kulas! Gimubo lang niya. Lagi. Sir, ay lang mo kabalaka, sir. Kay, ako na napirmahan doon. Very good, Kulas. Namoy bulpin na, kay ako na napirmahan na kasabutan. Hawa boss. Natindaplit, boss. Unsa man ka? Hindi matumbal di kanina. Dara, kaso. Nilikuran sa. Okay, very good. Bebe. Mupahimutang una ko, aron makapirma ko tarong, ha? Dire. Idatos ko buko-buko, Kulas. Okay ka na. Okay. Hawa, boss, daplin, boss. Unsa man ka, boss? Pero, kay may nang imong buko-buko, kimura ng tabla. Agi. Ay. Melchor! Storot ko dahil. Mel! Kulas! Yan na ko. Kulas, ay! Ambilin mo, Mel! What? Kay katagon ka mo babag niya na, Melchor! Kulas! Ayaw ni pirmahe. Ayaw ha! Palayo ka, Mel. Palayo ra. Pangilabot ni Mel. Kaya kung mangas ka pagbabag, basi doon na sa utang metabo ni mo. Palayo ha? Ayaw pangilabot. Kasabot ka, Melchor! Tama ito na, ha? Kita mag-away ni. Kita mag-away. Kung di na mo yatag ni Kulas, Melchor, may data may tabok ni mo. Kian ang kota. Antay ka na. Dre. Yatag lang ako ng papel. Kay ako naman ang pirmahan na rin gubot. Melchor! Ibon ako na. Ayaw ka nagbuhat, ha? Pinta ako? Di mayong maglali sa tubangan ni Kulas. Ato na kining masabot-sabot. Wa na kumahadlog ninyong Bruno. Wala! Uslan man, wa na'y pilini akong kinabuhi. Ako ni igahin o pakamatyan. Aron kapanalipdan ako si Kulas sa inyong yawanong tinguha. Ayaw pagsulting yung hulaan na, Melchor! Masayop kasi mong kituhuan! Panahon na, Bruno, aron mabisto kining inyong mga tinuntok. Panahon na, aron mahunong kaning inyong mga binuang. Mauna! Madama ko ni mo noon. Asa minilaban ko tuta. Ikaw madama ko ni mo da. Unta na, dali mo muna ha, Melchor. Unong sa mga ng bata, ha? Kisiyon ko ng inyong kasabutan. Ayaw! Sige! Tagan, Kulas! Palayo nila! Tagan! Sukay ang hangin! Kupunta ko! Dali! Nga no, unsa ni tabo? Kali kami kusok ang hangin sa gawas niyan. Unsa? Ugas naman sila. Ang butasan na to sila. Nawan, katibulaag ni. Hasta sa Padre Melchor. Nani si Padre Melchor? Miyang. Mas nikuyawan ako eh. Nga naman dahil kulas, unsa man tinahitabo? Naabot mong og kalit sa Padre Melchor. Unya, giilog niya ang papel o gigisi. Pero tininong gubuta. Nagkalalis ko sila og kalit nga. Kuan ba, nagkalalis sila og kalit nga mikilat. Og bikusok ang hangin. Kung man gisiya ni Padre Melchor ang papel. Muna nitabo niyang. Mga nga, nalagan mi. May diretso ko din taas. Pero, ambot asan na to silang tulo. Wanay tao sa silong kulas. Katingala sa kato'y tabo, ada. Di ko makatuos kung nasaksihan. Unsa man gid nahitabo kulas? Igor man sila nagkalalis. Unsa man nilang gilalisan? Giilog lagi ni Padre Melchor ang suwat. Unya gigisi. Miingon to siya nga panahon na aron mahunong na kuno ang kabuang nila ni Sir Bruno o katong si Prospero itong putot. Unya, dayon makilat. Dili ka sakto si Padre Melchor sa iyang gisulti kulas? Ambot lang. Sige ko, wanag yung ko sa ato kay ako na magyuta itong pirmahan. Ayaw lang ko pagawas kulas ha. Kaya ako'y nakuyawan inid ha. Kusog na ba kayo ulit eh? Unya, giuyog ba yung ginatong bahay sa kakusog sa hangin ganiha? Bata. Natugi hapon. Ayaw na lang natugawa. Ano magkato eh? Kung sa makribot ipasabot ng hitabo ah. Panuay! Buisit!
Saan ko rin mo, master? Wawa ka maigo dito na diyan. Wala maigo. Masuway ka na ko, Melchor. Mura. Masuway ka na ko! Ay! Wawa ka maigo dito na. Ay, wakot mo rin yung mga ano si Puluwa. Huwag yung kapas niya, master. Nakabots man ko. Master na ko na. Ano ka? Walang mapsi! Wala, ge! Sige. Unsa? Rops, hoy. Unsa? Ayaw pagpabadlong na ko, ha? Ayag puni akong sapot, Prospero. Sagad, baka sulti. Nagpangurog! Binakong kanuran sa sobrang kalagot! Master, kung ako pa naapsan, blakingan ko gito. Lagi, kinahanglan. Pasilutan yung Melchor, master. Sabot ka! Kasabot. Lagi, Hoy, Prospero! Master! Panawag nga itong mga sakop. Huwag manduoy sila! Nga ipahatod ang tanang mga sakop, ha? Ipagkatap sila sa palibot, aron gakpon si Melchor! Sa ipadakop ang mga sakop. Ipagkatap sila sa palibot. Ika ba, operahan ko na tutulong ng buwanga ka. Bagali! Karon tayo, master! Kalain sa panahon o iton yun. Untong tutok man unta, pero mura naman og gabi eh. Mura dako kay dag-umda. Unsaon na lang ang mga payaw ton yun. Kung mukalit ni og unos parihaga diha, kusog man kaayo tong unos unya nawa rasab dayon. Ako lang mo dayon ning uwan na ron. Tag di mo unos kay, di kita babalaka. Ugma na naman mo, tigbaon, nibilyo ang mga payaw. Ay, mianhira ba tog sayo sa buntag si Basyon? Kay nagsaad og na po kuno ka kilo nga lumiyagan ang iyang kuhaon. Basyon, kisang Basyon? Ay, nalimot kas labasira nga tagadulho. Kadali ba sa di mong malimot, oy? Kalay ba nga na Basyon, oy? Inom na ko! Ay, gilang. Kung mayo kuharon, ano di man. Pero, unahon na ito mga suki kay luod niya to. Oy! Unsa man rong buto-buto? Pistola ron? Basir, bintadura. Murag dili man gid ron bintador ton yun. Niagid ron dool sa ato. Tonyon, li ako do. Kung naunsa na sa gawas. Ayaw gawas ha. Nay mga malung tao, murag nasa lagi ko. Sirad ang mga pultahan. Uy! Ayaw mo pagsapa, ha? Dili ko daw ng tao. Kinsi ka! Usa ko kapari. Ako si Padre Melchor. Pari ka? Ikaw mo ilang tuyo? Ako. Unjay ato? Nakakita may og tao nga niya din paingon sol yung bahay. Tao? Wa may tao din eh. Kami. Kami ras kong asawa. Kami rin tao. Ngano ton yun? Awa. Kami ra. Wa mo makitang tao nga misuol paingon din eh? Ay, wa may tao din dong. Kami raman din Bueno, mga kaban. Wa niya ito ipakita. Sila di. Padir. Dagan kang salamat ninyo, ha? Dining pasalua ako na. Magdudamin mo, ha? Saan? Pari ka tinuod, Padir? Oo. Ako si Padre Melchor. Gikan ko sa amihan ng bahin. Ganun naabot man ka din sa among dapit, Dre. Kung ganun ilam kang kipangita, usap ito mga pulis to sila. Dili ka to sila mga pulis. Mga daotang tao ka to sila nga buot mo dakop nako. Pandre, unsa man day imong sa nila? Wa ko isa. Ano na sila tinguha sa pagpatay nako? Sa way igong rason. Tungod kay may daotan silang laraw nining dapita. Ha? Usay buot mo ipasabot, Padre. Ligro. Og mao siguro ni hinungdan kung nganong napadpad ko nining inyong dapit. Kaya din ako nakaplagay og naila-ila ang tao. Kamoy muluwas natong tanan. Bade, dito sulti. Ay si pasumbingay. Kisa man ang tao yung magkaskuta muluwas na itong tanan, ha? Sa mo nabawaan, malinaw man yung dapit. Wa may kagubot ng mga palitabot ni Sabo. Pwede ba? Dito sulti. Sige na. May mo ba? Ngay mo ming sayar-sayar ang tanan? Oo. Suginlan ko kamo sa akong nahibawan. Nalipay ko ning suwata miyang. Nya saman, nawasan na ka sa imong pagduda din nako. Nawasa gamay ko las, pero naglagot gapon ko nimo. Nawara kini siya. Kinigid siya no. Kuwang lagi ni siya. Kuwang lagi yung kasagwa. Ang bato ang tanong kadero. Hilom dia uy. Murag ka ginong buang uy. Ngayon saman. Sa mga gimaya gusto ka karaso. Ayaw ko paggara-gara diha ko las. Wag gyud kay angay. Lagi suko-suko daw. Pisa tagot. Pag seryoso ra gud diha ko las. Arita sa suwat. Ay ni Aileen niya din hinga na intriga kay ko ini da. Asa man ning linya?
Kanang gingon diha nga, iyang kuhaon ang iyang anak pagbalik. Kung luwas na kuno ang iyang anak ug nagtugon siya, nga panalipdan gyud kuno nato ang iyang anak sa mga tawo nga mapasipad-on. Di ba? Mura man og dunay buot ipasabot kining suwata, Kulas? Questionable to. Nakabantay ka? Nganing si Manahuna, murag dunay mga di maayong tilimad-on, oh. Unya pulos pagit peligro ang atong napaminawan. Katong pare nga miingon siya nga dunay peligro. Unya kining suwat, nagisgot sa og peligro. Unya katong kasabutan nga imutang permahan, nagisgot sa ngani sa tanas. Di ba peligro man na siya? Ako, mayang, wa kay kong kulba eh. Ang akong gikulbaan nga basin og mapreso ko. Wa pa payagon mi masulbad kining akong tulubago na tong Bruno o Prospero. Murag lain gid akong pamati, Kulas ta. Murag dunay gyud laing tilimad-on sa atong palibot. Relax lang, mayang, relax. Di taangang mabala ka. Pero Kulas, dili man gud ingon ana. Bisag wa pa ta maagrabyado pero kun ang delikado na as palibot, wa ni piliun uy. Bisan pa ang mga inosenteng tao, mapagan gyud kun dunay mga hulga sa palibot. Na, di na ta magiskot anang tagna niyang ha. Patay mahimo na. Ang mainong danon karon nga nahi ITM nga gibili ng inahas bata ug wala tayangan ka balakas sa pagkaon. Oh. Unya, kanus man nimo siya pabunyagan? Aw man dayon sa pitukayan. Uy, planuhon sa natong adlaw, Kulas uy. O kinahanglan magkuha ta og makugos sa bata. Aw. Kugos la kita ri ay. Kusayo ng kugos. Hay ra pag pinanggol god. Kakwangol gid nimo uy. Oh. Kana bang mahimong ninong sa bata ba? Kinahanglanon kaayo na. Kanang matag og pinaskuhan ng Pasko. Ay, pastilan ka, Kulas. Pulos sa kita tinunto ng imong naibawaan. Basta, sabutan una nato ang adlaw sa bunyag. Master! Master! Unsa na balita? Prospero. Prospero. Karaan. Prospero. Karaan. Nadak pala ninyo, Melchor. Wa pa! Padayon pa among operasyon patingita, Master. Wa mo hunong ato mga sakop sa pagsuwid sa mga palibot. Labi na pagsuot-suot sa mga kalasangan. Buhatag ninyo ang tanang pagi nga madakpan gininyo siya. Ibuhat bitaw! Gisingkahan ko nimo. Garbo kong musulti nimo. Kaliyot lang, Prospero. Unsa man, Master? Kaliyot mo ginhawa ko gamay. Uban ni una ko din Ha? Uban ni ko din Master, diri ba? Gikan kang hilak? Wa. Doon na lang ko'y gihuna-huna. Nasayad ko, naguna na kasi mong asawa nga si Melanie, Master. Wa ko makasabot, Prospero. Gihimo na ko ang tanan, alang sa iyang kalipay. Apa nagkahimo, gyapon siya sa paglimbong na ko. Ibiyaan ka. Ano mo ni maiko ko, Master, ha? Maiko ko. Iya kong gibiyaan, uban sa among umaabot unta nga anak. Saway rason. Saway igong rason. Ako sigurado ko, Master, nga nini mga higaw na nataon ng inyong anak ni Melanie. Bingaw na ka sa? Gimingaw ako kanako. Hinabali. Naunsa na ka, Master? Gimingaw ko sa asawa. Gusto na kong makakita niya pag-usab. Gilang. Ato rin pa na may bawan. Kung asa magtago karon ang imong asawa uban sa inyong anak. Pahugti pa ninyo mayo, hugti gud. Si Hugtan. Hugti ninyo mayo. Unsay Hugtan? Luka yung buto. Na nga itong mga sakop. Nga Hugtan? Nga, Hugtan lagi. Hugtan iya palapdan pa nila og maayo ang ilang kahibaw. Aron matultulan kinila kung asa magtago karon si Melanie og si Melchor. Unsa may Hugtan? Prospero! Master! Unsay Hugtan? Kuy tag doktor, operahan tanang tutulan nimo bi. Makalagot ka da. Sabot anang gisulti mo ay Hugtan. Mobalik na nga to silang kulas. Kinahanglan makahimo ta og laing kasabutan nga papirmahan gid kanang kulas. Tanap. Patuman, Master. Pagkakataas yung masugilanon, Padre. Nabdan sa gabi. Sulti kita gipaminaw pati ka. Gabi inagot. Pero sigon siya mong sugilon o gihulagway. Sabot ang hulagway, Padre. Sigon siya mong sugilanon o gihulagway. Murag, nahitabo ka na sa among pag-umangkong karon. Kinsa nga sa inyong pag-umangkon? Si Kulas. Imo na yung pag-umangkon si Kulas? Oo, Padre. Ako pag-umangkon. O tinuod ka pa, Padre, sa imong mga sugilano. Ha? Si Kulas may mahimong manuluwa sa katauhan. Nga badlungon man itong ako pag-umangkon.
Sigurado ka yun, Padre? Ay, tinuod yung tanan ni mong gisulti, Dre. Wa ako magsulti niyong bakak Mila, Tunyon. Pari ko ka. Ako nagisugilan o gipahimangnuan si Kulas bahin ini mga butanga. Apan sa ako nakita, murag kuwang sa pagtuo ang inyong pagumangkon. Pero, silo ako, Padre, ha? Ako musulti ko sa iniyas kong gibati sa akong una-una. Ang kawaman ko kung nakita ang katingalahan sa mong dapit. Ugwa sa kumakadungog ka doon na mga nagkong kasong na itabo ni sa mga. Ay, tinuod bitaw na ang gisulti ni Tonyon, Padre. Sa inyo na kanang paminaw og nahibawan sa gawas. Pero wa gyud ninyo mahibaw ang kinatibuk-an ng matuod. Daghan og nabiktima ka na si Bruno ug milapas na sa 300 ka tuig ang iyang panginaron nga hangtod karon nangandoy gyud gihapon siya nga makabaton og tinud-anay nga gugma. Daghan na ang mga babae og nahimong asawa niya pero kanunay siya napakyas tungod kay way milungtad kaniya tungod sa kaistom sa iyang kasing-kasing. Ug nagdako lang ang iyang hunahuna og pangandoy nga bation niya ang gugmang tiunay sanglit ang iyang Dios nga gisimba karon mao man ang Dios sa kangitngit. Nga milimbong niya ug naghatag niya og kinabuhi aron lang siya mag-antos nining kalibutana. Ay, karon pa ko makadungog og ingod adang sugiladon, Padre da. Usa ka daotang tao nga nangandoy nga bation og tinud-anay nga gugma. Apan unsaon man niya kun sayop nga Dios ang iyang gisimba. Sakto, Camila. Umaw ka na matuod nga sugilanon ni Anang Bruno. Ug tungod kay wa niya masabti ang iyang kinabuhi, daghan ang maamong sa iyang kasina o kasilag nining kalibutana. Kay ang iyang kauhaw sa matuod nga gugma, naghulga kini og dakong katalagman sa tibuok kalungsuran. Daghan ang mga inosente ang delikadong mapagan kundi nato siya masanta sa iyang daotang tinguha kang Kulas. Nag-antos gihapon siya kay wa niya batia ang tinud-anay nga gugma. Kung buot sabton, Tunyon, dugay ng patay ka na si Bruno. Kaya ang iyang panahon o oras sa kalibutan natapos naman. Apan kay iya mang gipangayo ka na sa iyang agahon sa kangitngit, nag-antos lang gihapon siya. Kay hangtod karon, nagtuog gid siya nga ang kangitngit mao'y makahatag niya sa tinud-anay kahayag sa gugma. Kay mao kanay pasalig kaniya sa iyang giilang Dios nga di gyud makahatag sa tinud-anay gugma. Wa hibaw ini Bruno nga ang gipuy-an sa iyang kinabuhi karon mao na ang impyerno sa pag-antos ug kamingaw. Tangin ko tayo paminaw, Padre. Ang ganahan ako maminaw pirmin mo. Hindi ko namutingog. Apan, Padre. Ay, mina, ako sa'yo na. Sige. Kung mablihan ang iyang hunahuna o kasing-kasing, siya paminaw ni mo. Maluwas pagkas Bruno. Kung may panahon pa ka, aron patiyo niyang tinud-anay nga gugma. Bugtong ang matuod nga Dios lamang ang makahatag sa saktong tubag sa imong pangutana, Tunyon. Kaya ang Dios naghimo man og mga balaod dinhi sa kalibutan. Apan sa kaugalingon niyang balaod, wa siya maggapos niini. Mao nga siya la ang bugtong makatubag sa maong mga pangutana kung maluwas pa ba ang iyang kinabuhi ug kalag dinhi sa kalibutan. Murag mo tuo na gyud ko anang imong mga gipanulti. Ganahan ako si paminaw ni mo, Padre. Pastilan din, no? Murag katuhuan dili kining imong sugilanon, Pre. Kaya ako bitaw, sukat nga gipati kong tudanay kong mga to ni Mila. Kinabayan na ba? Magkaingon ko usahin nga, Lord, pwede na ko namang kuhaon. Paghilom di haton yun, oy. Seryoso kayo tong istorya, imo kinasagulag binuang. Sakto bitaw, Mila. Mura lang kumidya sa mong paminaw, pero nagsulti ko tinuod. Ug tukma sa mas gisulting Padre, nga kung ang tao bati og na yung gugma. Ug siya na gini, iyan na gini makapot, makaingon gid siya nga, pwede siya mamatay, di ba, Padre? Sakto ka, Tunyon. Eksakto gyud kayo. Mao nga, tabangi ko ninyo aron mapasabot nato kini mga butana ngadto kang Kulas. Kabuutan, inig bataa. Magsige man lang paburot sa iyang lawa. Huwag ikasulti lang. Makalingaw kiti ha. Bisag unsa ka kapoy, mawa na lang kay happy man kayo nga baby ko. Dawan ninyo, may pagkaliwat sa ni bataan ako. Asa pangita aton yun. Ngaliskag man kayo ng imong ilong. Ayan, inyo. Mga ibo ni Stia Mila na. Pero mo ni naman dyan ako, kaya akong ilong. Amaw, git ka to yun. Usahay, maglisod ko. Kung maglisod ko usahay, gamiton ko muna akong ilong. Ito maglalis na, oy. Wala na kubalon ka ng ilong ni Mutyo. Panigkubala na yung taon. Mas gamit man eh. Kaya, Mayang, Kulas. Pabunyagan kanyo ni bata. Santo pa, di na to madayon ang plano nga.
inyo ipasagop sa diya sa bulod eh. Di na to may tabo, tiyo. Erase na to. Nakadawat na kayo ko ining bataa. Og nagpasalamat kayo mi sa Ginoo nga naabot ning bataan namo. Og giisip kini namo Nicolas nga dako kayong gasa sa mong kinabuhi, tiyo. Maayo hidoon, Mayang. Nalipay kayo mi Wa niya de mo lalis karon. Ay, lalis nga po, Tiyo. Kay, Anak, mo man naandan na ning mayang. Di man niya siya mabuhi o way lalis sa kadlaw. Uy, pagilom di ako las, uy. Ya lang kada. Lalis na. Tiyaw na! Ako na gari ko ni Sultan, sukuray. Sige. Tiyo, tiya. Ayaw bigyan mo kalimot, ha? Ayan. Karon Domingo, umaabot Domingo. Alas 10 sa buntag ang bunyag. Kamo maoy ninong upinang ini bata, nakita lang ko talagang makasave tas gastuan. Sige. Ay, di gid may malimot, anak Mayang. Mamot mo, Tiyo, kung ano bang isda? Ay na lang nang amot-amot ko las, uy. Amot, uy. Ay na lang na, uy. Ini ko man sa bunyag. Diretso lang ko ta karinderya ko. Sinaon ta. Simple yung lagun na to celebration ko. Nya mo ni kayon. Putanti. Pugos na. Ay, tuod. Kitsa ganito ingan sa bata, Mayang. Dexter, tiya. Pwede lang ko ingan. Putanti ko. Kitsa may nagbuot anang pangana. Putanti. Ay, pagkilom rago naton yun. Bakit mo, Tiyo? Kitsa nagbuot anang pangana. Ay, amo-amo ra na tiya, uy. Kulas! Uy, kulas. Saro man na pa? Sila si Bruno ug Prospero ni. Si Bruno. Tay pauna, kulas. Mauni sila ang ginganlan og Bruno ug Prospero. O, tiya. Mauna sila. Hindi mo kulas, Mayang, ha? Ako atubang na magtawa na. Hindi mo, ha? Ay, mukuyog ko ni mo yun. Kitay mo atubang anang mga tawhana. Oh, kamu rin eh. Kami. Kami, sir, kami. Ako di ay si Agent Prospero, Manong, og Manang. Og kini ako magkaon, kini mao si Master Bruno. Nalipay mi. Nga nahimamat ko na mo. O nahibaw mi. Nga ang inyong toyo, maong pagpakig-ariglo sa among pagumangkon. Isultihan day mo Nicolas, nanong. Ang among pagumangkon, huwag gitago. Muna ay nagsulti. Gisulti niya ang tanan din na mo. O gusto kayo siya nga magkik-ariglo ninyo. Hain man day siya, manong. Ang latingo. Ang ako ba umangkon tuwa, may lakaw, kuya siyang asawa. Ako doon lang kung sumaybawan kung unsa gini ka tinuod. Kung may hinaot mi nga, wa mo ilimod na mo. Sige, sulti. Ay, tingog. Dito na lang ko. Unsa gini ka tinuod nga inyong gipapirmahan ang ako bang mangkon. Gipapirmas niyong kasabutan nga itugyan niya yung kalag ni Satanas. Ha? Kisa may Satanas, ikaw, sir? Ako. Taro ba? Tinuod pa rin, wa ba mo magtiaw sa inyong kasabutan? Wa siya ang kabalakan yan na, Manong. Tungod kay mga pasumbingay lang ka na. Ako kasabutan ng imong isulting pasumbingay. May mo ba dyan sa kasabutan nga magpasumbingay lang ang isutan? Unya ini kahuman sa pasumbingay sa may sulod mahitabo. Absuelto na. Siya ko permiso dyan ninyo. Unta to, Manong. Unta to. Manong. Tabi, boss. Tabi, Master, tabi. Hinay. Kaya makadugo ka na ako. Kumpos na ko. Pagkalaksoon lang tikaw, ha? Kusgagamay mo tingong. May mo ba? Ngayon ang pag-awasan si Kulas. O kami na magsultihan na aron may bawan ko na mo kung unsa ka interesado. Interesado ba siya nga may kakariglo na mo? Kaya kung mga bugar ka pa niya, sayang na akong panahon. Aron magkiklantugi pa mo. Wami mo ani aron magkiklalis. O sanay gusto na mong may bawan. Mo perma ba siya sa among kasabutan o mabalipan siya? Ha? Inis, master, agad din ako. Naibawa mi! Nga na siya taas. Kulas! Naog na niya kulas na magsultihan ay taas kinasing-kasing do! Wami datang tuyo kung dili. Makighusa rin minimo. Kulas! Nakahukom ang among pag-umangkon nga dili siya mo perma sa inyong kasabutan. Manang! Imim to, oh. Kana muna. Di imim to, gisulti rin mo. Ako. Igi, master. Di, may mo to siya mag-gisulti kung di si Kulas may muingon na mo, anak. Makarami ka pa na isulti na ko. Pagkalaugas, Kulas. O iya may sultihan sa tinuod kay maura may gusto na mo may bawan. Nga mo pirma ba siya o palipad ba? Kana. Kulas! Gawas na, Kulas! May hapon ninyo, si Bruno. O Kukraw. Pasensya na kayo nga, wala ko makanaog, ha? Sige, kalang. Way sapayan ka na mo, Kulas. Bisag imo pa kaming limbungan. Ang mahinulnano na mo karon nun, ang among tuyo. O sarag yun, way lain. Pero hapos. Di namin magdaghan pang istorya. Ditswa, master. Niya mi balik. Og nagdahin ng kasabutan alang sa tong kalinaw o kahusay. Ditswa, master. Unsa man mo pirma ka o dili? Na mo na ditswa. Yara papel og ballpen, Kulas, oh. Pirmahin na naman dali, ta. Mo pirma ko. Mo pirma ka, Kulas? Tsa,
aron wa nay samok. Mora ni ang ilang gikinahanglan nga kumpirma. Mabuta man gugos delikado kung di na ako pirmahan. Ako na ni pirmahan. Apan kulas, ayaw. Manang mahimo ba? Padapre matumban ko ni mong yate. Aw na aday ka diha. Padapre diha. Ay patunga. Dili kaya mo gikariglo kung dili si Kulas. Kulas. Ay nagpirmahe. Paminawa mi. Pero tiyo, kuan man gud tiyo. Dako ming sopa kulas kon imo kadang buhaton. Mabutang kitang tanan sa dakong peligro. Ayaw sila paminawa, Kulas. Paminawa Kulas sa sunda. Sunda mong gusto. Kana. Kung di ka mo pirma karon, mapugos mis pag sang atong kaso. Aw ipapriso ka na mo sa gihimo ni mo diri nako. Pirma na Kulas. Pirmahin na! Pero, basin niya hinunog mapriso ko sa hinungdanan eh. Di ka mapriso. May laki itong akong attorney. Kung itiya kanila, ato sa suklan. Pero sa masay na untaad to. Ha, tiyo? Kung ako lang ng pirmahan? Sumagod. Dito man tas bugado gikan. Bisan si attorney binangkal, miingon mga binater kay ito ilaga sulatan eh. Kung sa laktod, way dugukan o way bukog. O sa bugoy na to. Kulas, paminaw sa imong uyuan. Minawa ko. Kay mas nahibaw mi kay nimo. Minawa ko, Kulas. Ako, Tiyo. Minaw lagi ko, Tiyo. Respeto man ko ninyo. Pero respetuhin sa taon ko ninyo nga. Ang ako bang desisyon, respetuhin sa ninyo. Kaya ako maning sa... Nakasaamang ko atong tawanan, natural lang nga ako mo desisyon sa husto. Sa'yo bag ko, husto. Pero paano mo, sa'yo? Di ba, Tiyo? Kuhaan mo, miingon man ka nga di na tinuod nga doon natin kalag. Nga, nga nung karon, mura naman kag na bali. Usik-usik kasi mong kalag. Ako nagkakita kong kalag, Kulas. Di man. Ay, hindi pong kana. Wala kita ni kong kalag. Kita. Maguhay lang ko kita. Magtuo ko. Katunduha, Kulas. Mga kalag naman to. Ha? Di na ka mo tuwa mga dagwaya. Mura itong mga kalag. Kanto lang, putot na tao. Kanto si Dagas, yuta. Kag, tos pananaw, kag. Tiyo, sa ko biyang tanaw itong mga tawana, di ba yagyod sila mga daw tao? Kita rin na problema sa itong huna-huna. Kay atong gidoktrinahan katong mga tawhana nga mga dautan. Ha? Kung kita mituog Diyos, ato sa runtang respetuhan sila sa ilang gituhuan nga Diyos. Kay laylayan man tagatong pagtuo. Kay bisag unsaon panako, Tiyo, wag ko'y nakitang dautan silang gitanyag din nako nga husay. Kaya kung tinudan na pa nga, daotan silang tao, ang akong kinabuhi mo, di nila langanon ng pangayo. Bisag patyon pa ko nila. Pero kagray lang di pangayo. Yang mahadlok na ta. Usa ko istorya ka. Hoy, Kulas. Hoy, Kulas. Hinaya ko na na imong tingog kay makamata tong bata. Ngay na. Hey, ikaw, no? Sige lang yung kagisgot og respeto. Pero sa imong uyuan o iyaan, dili ka kamaong respeto. Mao. Ang angay nung buhato na maminaw sad kanila, uy. Dili kay magpalabi ka sa mong gibati. Mao. Panguntahan na lang ko doon na kay gustong mahibawaan. Kay kana si Tiyo og Tiya, doon ay gustong ipasabot ni mo. Busa ayaw pagsigig sagbat og istorya nung nakasabot sa ka. Sabang mo diha, oy. Naparehas mo lang mong tulog. Paminaw, Kulas. Kung di ka gusto masuko ko ni mo. Magrespeto, ay lang gud ta. Paminaw lagi. Saman, magayon dal ni. Ano ba humanta? Oy, Tonyon. Ikaw sa no. Mahigh blood yun ka dayon ka. Ay pangatarungan lang gud diha. Pasabta lang na si Kulas kay lisod na kaayo kung magtag-as pa ng inyong mga tingog. Alingog-ngog na kaayog. Magagubot na o niya hinuon ta. Gubton rin. Ay, awara. Wadi maminaw. Ay, siya manok na nga ka. Nay, magsulti lang yata sunod adlaw na. Magsulti na yata tiya kay pulos mga init karon tungo. Wa na gyud ta magsinabutan ni. Hoy, ikaw ba? Kadali ba sad bayang mo init anay imong uoy? Mudayon magpanghagan og sumbagay. Nawa kus kung nauna. Isabukan ko. Kontrola lagi ng imong kaugalingon, Tonyon. Dili maayo nga mag-iningon anak ka. Mariglam kita. Hoy, paminaw. Unsaon pa man nato pagpasabot si Kulas ana. Kung ing anaon nimo siya pagda. Dahil kay pasabot to na. Yun na. Na-istoryahan na din niyo si Kulas, Tonyon, Mila? Dili kay si Kulas lang among naistorya, padre. Hasta si Bruno og Prospero. Uy, may balik yun tayo sila. Oo, kay ilalagay kong kunong papirmahon si Kulas sa kontrata. Mao. Pero kami man mo ay misupak. Hindi mo kasulti nila. Ay, hapit na rabasan yun unta siya mo perma. Mao.
Unya naglalis man og maayo si Kulas og si Tonyon. Naglalis, Kay si me? Kulas, mo insister man yun nga iya gyud untang papirmahan ang papel, iya gyud pirmahan. Pero ikasamba ba nimo diha Tonyon awa? Di na ko magkadiba og storyaan eh. O, lagi. Pero maayo na lang kay among nababagan. Mao na pinakadelikado karon. Kay si Kulas, adunay iyang kaugalingong pagtuo. Oh, maubitaw na among nakita niya, Padre. Saan man namuan na ron, Padre? Usaw magpasabot si Kulas nga gahim kay ko. Mura di patuo. Mura man di katuan nga mahimo siya manluwas katawan. Kay demonyong kay kidaya og dagwais Kulas. Ay, ikaw man sad guton yun. Init man kay kag-okon mo pasabot god. Kalmado ka lang unta. Sige, magkiksulti ko pagbalik ni Kulas Mila. Wato na to ang tanang paagi nga mapugna nato siya. Tamangan yun nato siya sa pagpasabot. Kaya nasayod ko nga, di yun siya lungan ni Bruno o Prospero, kundi siya kapirma. Sigihan yun nila ug balik-balik aron makuha lang ang ilang gusto. Nga, mga kuntabida sa atong paningkamot, Master da. Ako nakitang desidido, itas Kulas mo pirma. Bida ni mo. Balikan dito si Kulas, Prospero. Og sekreto pagsulti. Nga siya na'y paanhion sa itong bahay. Kuyogin lang ninyo, kanhi. Kapirmahan din eh. Hayluan ninyo si Kulas nga doon na tayo pakapin nga ihatag niya. Muhatag tag kwarta! Aron lagi siya mo pirma. Pila ato'y hayro niya, Master. Siya pabungat ta. Ako may pabungat to. Pabungat ta siya. Siya raw naman. Tanaw nagdili pa bagihapon siya mo pirma. Si Kulas may problema. Ang mga taong naglibot niya mo'y sikig babag. Balikan dito si Kulas. Ug di ta magsayang pa sa itong mga oras. Paibawa siya sa akong isulti. Aron di na maglabag ta ang atong ngao. Karon dayon. Matuman, Master. Di pa igo ning ebidensya nga akong dipakita ni mo, Kulas. Ang tanan akong giasoy usa sa mga prueba nga tinuod kining akong mga gipanulti. Lakip na kining marka sa akong tangkugo nga biktima usab ako sa dakong lances nila ni Bruno o Prospero. Mahimo man nga mutuo ko ni mo dire. Pero unsaon man ako ani? Nga nakasamang ko atong Bruno. Nakadasmag ko niya dire. Ug akong giangko ng akong sanga, ako siyang ginaganan. Ug gipasagdan sa daan sa higayon nga ako siyang nadasmagan sa akong taksi. Makikariglo ka sa laing paagi, Kulas. Pero di mahimong itugyan nimo ang imong kalag pinaagi sa pagpirma sa inyong kasabutan aron ka maabsulto sa imong tulubagon ngadto dila. Ug sa may imong nindot nga masugyot nga tambag re. Usa man kay maayong paagi. Sigurado man ko nga di sila mudawat kung mangayo lang kog pasaylo ngadto nila. Ug labi nang di ko musugot nga magpapriso ko. So, usa man kay maayo na kong buhaton. Para na ko re, patas kayo ang ilang gipangayo nga pabor. Gipangayo ra nila nga kung kalag. Unya wa man kumutuan ng kalagalan. Ako na lang ang pirmahan ng ilang gitanyag rin ako. Total, wa man ko'y kalag. So, way mawaan ako, di ba, Dre? Ay, gamita ang imong konsensya, Kulas. Kay mao kini magtultol o mahimong iwag ngadto sa imong kalag. Ug nga ang imong kalag makasulti ug makaila sa pagpili sa unsa may husto ug dautan. Ayaw tuguti ang kahadlok nga mo'y maghari sa imong kaugalingon. Kay tungod niya na mapukan unya ang imong kalag sama sa nahitabo kanako. Ug may hinungdan nga gusto ka nilang litagon. Kay wa man nimo makita ang kinatibuk ang kamatuoran sa kabililhon sa imong kalag. Pero ayaw patikaha ang imong hunahuna o kasing-kasing, Kulas. Kay ikaw ang nahisulat sa panagna sa Dios nga mo'y muluwas sa iyang katawhan. Kay kung di nimo patalinghugan ang iyang tingog, mag-antos ang tibok kalibutan ug maghari ang tumang kadautan ug malaglag ang tibok natong kinabuhi ngadto sa naglilab nga kalayo sa impyerno. Diin man ikagikan, Kulas. Kanawa man nakagkalit. Ay, diara ko sa gawas, Mayang. Mayang. Naunsa ka? Mura makagpildero, uy. Ang storya ragod ta, Mayang. Diragod, sultihi ko no ko tinuod. Unsa man gyud? Doon na bagyo kalag antaw? Nganong wa man. Uy. Nakakita nakakalag. Kaya na mong naong. Mura naman nagkalag. Ang ubang mo ingon, ha? Mura mo nag-adlom na tayo. Imo kalag sa nimo paita. Ay, lagi sa guli nagbinuang god. Tinarong biyan niya kung pangutanan nimo. Nakakita na baka og kalag. Dili ko may
Di ka mo... Dili ko maka-explicar ni mo na butang ako, Las. Kung gusto ka, o ato pangutan sa mga pari, sa mga espiritista. Basta ako, mutuog yun kong kalag, mahadlok mo kong maimpyerno. Nasa da impyerno? Ay, maghilom di ako, Las, uy. Dilitan na ning kalibutan na ang imong makita, maura sa imong tuhuan. Hasta tunga ni mo makita, angay sa to ni mong tuhuan. Suma, katong lulo pa sa imong lulo, wa man ka makakita ato nila. Mutuog yun na nga, doon na yun kay daghang kaluluhan. Kanang mga naghimo sa computer, be. Kana, eroplano, o guban pa na diha. Pabiya ka makakita sa naghimo, ana. Pero mituog yun ka nga doon na ginagbuhat, ana nila. Murag sakto sa kamayang da. Pero kakas ka og uling anang impyerno, no? Kay init ko kay na. Kinsa man say nag-ingon ni mo, nga uling ang gigamit dito. Isugbaw ko ka dito ang kalag. Di, uling gamiton. Ay, puro gyud ka hinanggaw ko, Las. Hinanggaw din na nga maumang yun ay ilang giingon nga. Isugba ka dito. Kung ikay maimperno ko, Las, no? Di gyud ka madutlag uling. Kinahanglan ang gamiton nimo kanang asopre. Aron sigurado nga paig ng imong kalag. Kay kubala na ra ba kay ka? Tan-aw na ko nimo, kubala na ba kay ka? Natamglali sa namayang, eh. Kinaglibog na niya kung unahuna kung kinsa o unsay akong tuwan. Oh, unsa naman tayo resulta atong inyong ariglo ni Bruno? Nasulbad na to? Wapay. So, mapagsulbad ang nga naamay dagang sumukan. Nas di oton yun, ugtiya mila. Nasay pare nga pirmi magwali na ko. Makuyawan man sagot atong mga tawhan na ko, Las. Sa akong tanaw ato nila, no, mura man to silang mga berdugo, uy. Labi na si Bruno, kay murag iro nga kang baton. Ako man tayo magbuot sa akong desisyon. Pero, nga naman eh, daghan naman kayong kulas akong kaugalingon. Ako sad kulas. Supak sad ko nga mo, pero makas kasabutan. Na ako'y nadunggan nga yung anang klase sa mga tao, uy. Mura man kuno na sila kulto. Kung kamong tanan mo supak mayang, sama na nga kamong tanan, mi oyon nga mapiso niya ko inisunahan. Oh, ikaw sad kulas. Ikaw man sagud kulas, di man ko ka makaantigong mga tarungan, good. Kung ikiha ka, ngano di man ka masukol. Ato bangon na lang guna nimo. Og isulti nimo ang matuod nga wa nimo tuyo Bantay mo na ako miya nga. Kung mapriso gani ko ning inyong way, klaro nga tambag, kamogoy akong basulo nini. Labi na yun, tiyot yun. Nagkaidlos karon si Kulas, Master. Liso na kayo siyang pangitaon. Amo siyang gatangan tibok adlaw gapon, pero huwag mo makita, huwag makita si Kulas sa ilang bahay. Mao ba? Oo, Master. Mao ni akong kadukan, Master. Basig mapakyas taning Kulas, bisit! Wa ko makauyon na lang imong sultihan da, Prospero. Nga naman, ha? Nga naman. Naibaw biyak ka! Nga saman. Nga mao na pinakadili na ko gustong madunggan nga muingon kang mahadlo kang mapakyas. Nga saman. Siman, pasil ta. Anggaw ka na ko na. Sorry, Master, sorry. Nainundam lang ko ba ni Melchor? Hapit sa tama pakyas ato niya ba? Why imposible sa gahom sa tong agawon? Di mayo nga maghuna-huna taog kapakyasan. Maulagi. Ang mahitungod kang Milani. Unsa na may balita? Wa pa gid, Master. Wa pa gitagiya kung asa siya magtago karon. Kasabot. Sabot ka ba? Oh, sabot ko. Pero Prospero, wag ko magdahom. Nga buhaton kini ni Milani diri nako. Gihatag na ko niyang tanan. Gilang. Ang akong tinud-alay gugma. Apal mo niyang gisukli nako. Ngano man niya? Laki pa nga mong anak. Huwag yung magkakita unsa na iyang kahimtang karon. Dali. Dali na. Tungko. Ang magkaduol ato naong tungko. Gibatin ako yung mga kaguol, Master. Naluoy kay kung mo bahin na nabuta nga diri tungko. Apan. Masaligon gyapon kay ko, Prospero. Nga may katumanan rang tanan. Nya. Ang kalag ni Kulas, may sulba din ang tanan. Nya saman. Nasayon kong maangkon gyapon nato ang tinudan na yung gugma din ang kalibutan. Ug didto ta matagam-taman sa way katapusang kalipay sa gingharian sa tong Dios sa kangit-ngit uban sa atong mga minahal sa kinabuhi. Dota paminaw ni mo, Master. Oy, demonyo nagikay ka paminaw. Pilipan ako nimo. Demonyo. Salamat. Thank you. Kung nakuha na itong kalag ni Kulas, sigurado na. At unatang tanan sa atong agawon sa gingharian. Magmaya na tas tamang kalipay. Away, kamatayon. Busa, maning kamot kitang tanan. Nga magmalampuson kita ni Kulas. Ug mahibalik na ako ang akong asawa nga si Melanie ug ang akong bag-ong anak. Nicolas ug Mayang ani. Sa inyo bang kagustuhan nga ang inyong anak nga si Dexter bunyagan sa inyong pagtuo sa simbahan nga gipadayag tiyanin?
O, Padre. Dexter Anyo, ako nagabunyag kanimo sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Uy! Delikado ini! Niklay ko yung ayuda! Magawas na! Magawas na kulas ka basig mahog mo rin simbahan! Kusog atong linog, Master. Kusog king linog! Kusog king linog! Ayaw pagsaba. Ano man? Ha? Saman? Ha? Saman? May tinamad mo itong linog, ha? Saman? Ha? Nagkalungog kong hilak sa mga bata. Sibot mo pasabot, ha? Ha? Saman? Ikaw ba? Lami abay mo tulsun buwang nga kay. Ano man? Ang akong anak! Buot nilang bawion o bakwion sa kangit-ngit. Hala? Saman? Ha? Saman? Saman? Manuya ito mga sakop! Aron ipasubay kining dakong pag-uyog sa yuta. Malagmit. Tuwa magtago si Melanie uban sa among anak. Matungan, Master! Maayo gani kinakagawas na yun aton yun. Kayo guwapa, natagakan kita atong ubang mga rebolto nga natuwa dito sa altar. Ang akong naluyan ba kay? Ang pari na yung sagtang atong patungan na nagpot siya. Di ang paingon niya. Ay, kakuyaw atong hitabua, uy. Kakuyaw, lagi. Nahadlok sa kwanto eh. Abilok mga matay tanto. Wara man kay maon sa ang simbahan, Mila. Ay, wara man sa dinoon, Dre. Nangatuwad lang ang mga rebolto. Ang nakalalang yun sa pag-uyog sa yutan eh. Kaya mo nagdunay, nang hasa iso sa simbahan. Oo, nag-una ang pagkapaos masuga. Unya nalimbuan, ukalit ang mga rebolto niya. Midaso dahil ang kusugin linog. Oo, bitaw, Dre. Mao ba di ay? Kuyaw kayong tanaw, Dre, uy. Paspas kayo ang hitabo. Pero, Mila, Tunyon, nalimot ko og pangutana ninyo. Naabde anak sila si Kulas ug Mayang? Di lalaki, bagong tao. Todo aday ka na kusulti. Wakas din Kulas bayan anasan. May tatog, ikaw ni, may bunyag sa bata siya. Di na ko pwede nga makabunyag o makakasal Tunyon tungod kay gitalikdan ako ang pagkasagrado sa akong pagkapari. Akong gilapas ang balaang sakramento sa Diyos. Kay kung ako nang buhaton ang pagbunyag, batian kong konsensya. Nahadlo ko nga musanpot pa kini sa daling kamatayan. Sama nining nahitabo na ko karon. Nakita mo kini? Kita ka? Hala! Ay, ginoo ko. Adunay marka ang imong tangkugo, Padre. Unsa nang marka, Padre? Murag ngilan ki. Naglihok-lihok man, murag nagaso. Kini ang buhing kamatuoran nga di tiaw ang akong kahimtang Tunyon. Suginlan ko kamo kung nga noog unsay nahitabo na ko, mahitungod na ini. Mura man kinugdaglain ang lawas sa bata, Kulas. Kaya ganiya, rin siya naglimbag-limbag. Layo kayo nga, murag doon nagkikipamati. Basi nagbutod ang tiyan na. Kuha dito nga plaskaw. Naanak ko gibutang sa huno sa aparador. Sama ni. Kalit mo lang may puwa ang agtang sa bata. Ano? Wa ba ka ni panukin ng bata, Kulas? Niya may murag miturok sa iyang agtang. Tanaw ko nung bang lawas. Masinog na paakan na nauglam mo. May puro mo naglingin. Uy, hala. Kulas. Ano? Uy, nga mo na iyang agtang may puwang magmayo. Uy, nainipulmas yung agtang. Di na gini mahimo, Kulas. Kinahanglan nga ato ni dadon sa ospital ng bataa. Dekan ba ning girsitas, doktor? Asam ka butikihan? Butikihan? Asa ka ning butikahay mapalit? Mulabang ko nga tos atbang. Uy, si Prospero. Si Prospero. Nagdali na ba ko, Prospero? Ayos, lakaw. Kunito ka ng tele mo, be. May biningkiting nga, be. Uy, lola ko inindot yung isulti ni mo, dong. Unsam na? Nakita niya si Master Tono ni mo. Muhatag siya ni mo dakong kantidad basta mo pirma lang ka. Ha? Dakong kantidad tumupirma ko? Ay, kung pabalik ko. Teka lang disyo, taon ko, Dre. Oo, dakong kantidad. Kung mo ko, ka na ko dito sa ila at doon magpinirmahay. Katagan dahil ka niya o kwarta. Di ba kala? Ikaw ba yung nakasaan niya? Ikaw ba? Katagan?
Di ka ni binuang inyo? Ano ko nakaingon kang binuang? Pero sa manimong dautan ang tao nga ikaw pa nakasa. Pwede kami pa magkikariglo niya bayad pag may kwarta nimo. Pila mo sa inyong ibayad ako? Ikay pabugaton, pila. Ito na. Nagdua-dua pa ka? Ay, pabuta ko lang siya mausap ang naunang Master Bruno. Mayo ka na siyang tao, dong. Unya, pila may akong ihatag nga bahin ni mo, anak? Wa, pagkini ka mabugaton, pila. Pag una-una nagkakatag na akong bahin. Wa ko'y pangayoon bahin, kulas, oy. Wa ko'y pangayoon bahin. Bisag 5 centavos, ikaw ra, abala na, ikaw na, imo ng tanan. Ang mainundalong mapirma, ikaw ka. Bibi, palapli ng taga may nagsatan din kalaki mo. Matumban ko niyo mo, ha? Matumban ko niyo mo. Gilo, gunit. Alikos kiting. Ini talaga init kayo. Ay talandong. Alikos kiting, gunit kiting niyo. Kami na, doon na lang ko'y pangutana ba? Punta na. Unsa magayda kong rason nga interesado man kayo mo sa akong kalag? Unsa may naa sa akong kalag nga wa man ko'y nada nga tao? Prangka-prangka na nga ito istorya ba? Na may daghang kalag diha nga mas gwapo pa nako. Nganong ako pamangyod, ha? Prospero. Unsa magayda kong rason nga interesado man kayo mo sa akong kalag? Unsa may naa sa akong kalag nga wa man ko'y nada nga tao? Prangka-prangka na nga ito istorya ba? Na may daghang kalag diha nga mas gwapo pa nako. Nganong ako pamangyod, ha? Prospero. Ganahan kayo ako agawan ni mo, Kulas. Gusto siya maging suod ni mo kay yung nakita talag saon kay kang tao. Kuan manggod Prospero ba? Nalipay kay ko sa inyong gitanyag na ako. Murag di ganay ko katuo nga kamupay muhatag na ako og kwarta. Wa man problema na ako. Pero pero unsa, ha? Kung na ka ba makatahap na mo? Awa man. Wa. Ang ako lang ba kung unsay mahitabo nako kung mo pirma ko? Wa man gid atang mahitabo nimo. Para magpirma ra, naade mahitabo. Unsa? Sa akong kalag? Tiyaw mo akong itugyan ang akong kalag ni Satanas. Basin og latuson ko dito sa impyerno. Katawa na hilak. Katawa? Katawa nito. Katawa? Bigyan tigil ka kulas da. Gisayop lang mo yung pagtuot kay naminaw ka sa mga tabi-tabi. Di na tinuot. Uy, dutan. Ang among agaon, may labing may gugmaon. Buhatag sa tanan ni mong kokto. Huwag maniwa ninyo masayre. Kay mag-una man ng inyong nauna. Why daw na may tabo ni mong kulas? Tuyan ako. Ayaw paminaw ang sulti suban. Sundang imong konsensya. Di ka ba na magkakwanta ka kagra? Ay, lamig kayo ng kwarta. Wala kayo lamig ng kwarta. Pero pwede ba nga hatagan una ko ninyo kay gayon nga makahuna-huna og mayo? Ha? Tigay lang ko sa inyong address, kay ako'y muadto niya sa inyo kung makadesisyon ako. Kaya sa napalit ang kagaw eh. Di may maglangan ka ini kulas. Kay apas kayong oras. Basi magbasol ka niya ng usrahan. Nawa. Gamay panahon lang lagi, gamay panahon. Kung unsa ka kagamya, gamay pa ana, ha? Ako na ning balansihon og mayo kung sakto ba niya akong buhaton. Ya. Si Kulas na ron. Aton ablihan ko, Oh, tol. Kulas. Nga, siya mga. Murag hutasan mga. May alis Mayang? Mayang? Oh? Waman. Nga nung di, Kulas. Si Mayang, tiyo. Nawa dito sa ospital. Uy, ngano, Kulas? Unsay nawa si Mayang sa ospital? Kay ngano, na ospital ba di ay si Mayang? Dili si Mayang na ospital siya. Ang bata. Nganong na ospital man bata? Ay, among gida dito sa ospital siya. Kay naay na kung kuan nanurok siya ang agtang. Kunin ni turok. Akong gipalitan og tambal nga grisitas doktor. Pagbalik na ko sa ospital, wala naman sila dito kang bata. Natinga sa bang mga nurse og doktor dito kung hain na sa pingon. Basin niyo uli. Ay, dito na bitaw ko gikas mo, Wa may tao rito. Uy, pero imposible kaayo nga mulakaw lang si Maya nga way pananggid. Ay, abi mangganin ako ngapit ni Cha. Wa mo magalis. Wa, tiyo eh. Nahibong lagi kay ko, nga nung milakaw sa Maya nga wa gitugon bisan gamay. Una, gida ang bata nga way pananghid. Siya man babayhan ng yate. Naglibog bitaw ko, tiyo. Di ko makatuo nga mabuhat ni Mayang rin ako. Nabalakan na kay ko ini. Mabuta ko di agay. Magkuyog na. At magitaon. Kaya kung di ano makita na doon sa barangay, ato i-reporting sa buwa. Usay buti mo ipasabot, Prospero. Wa siya mo oyon sa akong tanian. Iya pa ko nung una-una, Master. Siya raw niya ko na imuan ni kung makadesisyon na kuno siya. Binuang! Binuang lagi niya saman. Binuang. Siya pa'y nakasaan niya, siya pa'y tanya kag kwarta, mo pa'y magdaduha saman. Ha?
Wa na si katarungan pa. Yes, man. Nga mabalibad sa lindot kay na akong tanyag. Yes, man. Ikaw ba? Oo, son. Malik yung ta. Ekspresyon na, master. Ekspresyon na. Malik yung ta, pero malamang nausap si Kulas. Di ka mo dawat na katarungan na. Yes, man. Kung magbagahi gid si Kulas. Si Kulas ba kung magbagahi gid siya? Oo, lagi ako. Ako gid siyang ipapreso. Oo, ba, oo. Mauninis kong nauna, master. Patagkan ba? Ato siya ang pag-istoryahan. Dili lang kita mulungan na yun. Okay. Pag-istoryahan to siya. Kausa na lang. Yes, man. Kundi gihapon siya mada sa minaayo nga istorya. Yes, man. Ato siyang ipabilanggo na yun. Yes, man. Ato matagmon! Ikay bahala, master. Mosunod ako nimo. Nagkadungo kong hilaks bata sa inyong bahay, Kulas. Basi na uli nas Mayang. Dali. Mayang! Kulas! Nga naman in taon, uy nga kalit magamibiya dito sa ospital. Kulas na awang bata. Uy, nga naman niyang agtang. Ang iyang agdang doon ay marka nga. Sama kang Padre Melchor. Mahihinungdan, Kulas nga. Wala ko magpahibaw sa mga doktor dito. Kinabalaka na kay ko sa bata. Basin, unsa pa ilang muna niya niya. Dili na siya Kulas. Doon ay magkibulungang nahitamo karoon din sa atol. Unsa may buhato na to, hindi Kulas. Kayo. Dili doktor ato doon, hindi Mayang. Ilala mo doon nagpare aron may maghatag na ito sa katinawa ni hitabo. Si Padre Melchor, siya mo'y maghahatag na to sa saktong tubag. Ako pa niyo si Padre Melchor. Nakatuog taon ang bata sa pagsigi o ginilak. Oh, sige. Papahuayon una nato siya. Unsa mo giday nitabo sa mong anak, Padre? Saray na siguro na ko nga kining bata. Dili ninyo anak, di ba? Oh, di mo makatubag tungod kay tinuod. Kuanri ka nang... Bisag mo limod pa muna ko, Kulas. Nakaila kay ko kung kinsay mga ginikanan ining bata. Oh, ano nagtinanaway malang mo? Wa mo ikatubag. Bisag kapila pa mo mulimod, Kulas. Mayang, nahibaw na kong daan. Mahitungod nining bata. Kukuan, Padre, baka nang... ang tinod, amo rin yung sinagot ng bata, Ang tinod, anay pangalan sinan ini mo si Leslie Dominguez. Kuno ako masayop. Leslie Dominguez? Dili ko mo to. Pero nagpailaman siya sa pangalan nga Leslie Dominguez. Ay, paminaw mo mayo, ha? Kining bata, anak kini ni Bruno og Melanie. Ha? Kisang Bruno pa rin? Si Bruno, katong leader sa mga kulto. Ang agaw ni Prospero. Melanie ang matuon niyang asawa. Ug dili Leslie. Siguro ko nga kining bata ang ilang anak. Apan, unsa mo pagkaunsaan nga nahipunta man kini ninyo, ha, Kulas? Pastilan, wag ko magdahom ini. Ambot kung ngano ni hugon say tuyo sa kapalaran nga ako manggoy nakasagop ini bata. Adunay kahulugan, Kulas. Usaray nakita na kong rason kung ngano hasta ako nahipunta nining lugar. Unsa may rason, Ray? Tungod kay ikaw mao'y manalipod ka namo, Kulas. Ikaw mao'y muluwas ka namong tanan. Ha? Ngilngiga po ni mo manulti, Dre, oy. Naistiyot ko niyo na Lain na kagtinanawan ako. Di ko na mutuo nga ako mahimo manluluwas. Apanwa ako magtiaw, Kulas. Kining imo mga nakita, mo'y buhing saksi sa kamatuoran. Ang 7 ka bituon nga natagak ug ang 7 ka kahoy nga nangabali sa inyong tugkaran. Mo'y dakong timaan nga ikaw mo'y katapusang gustong pildihon ni Satanas. Apan kung mubarog ka o musukol ka niya, ikaw mao ang katumanan sa mga panagna aron muluwas sa katawhan sa Dios. Kalaw na anay mong panulti, Dre. Di naman takatugkad na. May mo, hinahinayon lang ko ni mo, Dre. Malumos mo siya tasya mong inistoryahan. Ilaw, Kulas! Maminaw diya. Seryoso ng atong gisgutan. Ay, naminaw bitaw ko, Tso. Di lang ko katuo sa mga gipanulti ni Padre Melchor. Pero, Dre, kanang, nga naman nga ang imuhang marka naaman sa luyo. Unya ang bata naaman sa tubangan siya marka. Awang yang marka na sa tubangan. Tungod kay kanang bata, gihalad na ni Bruno
aron mapanag-iyan ni Satanas ang iyang kinabuhi. Mao ba day? Mao ka na. Dako kayo kalabutan ang imong kinabuhi ni Nicolas. Kay kung mapildi ang imong kalag, mahingpit ang pag-angkon natong tanan nga maggapos sa iyang gahom. Uy, bigas nga apil-apil pa masad taon tanan ng mga butang na, oy. Wa kay mahimo niya na kulas, kay kining tanan pagbuot sa kahitasan. Ug ang imong pangan, nahisulat na sa mga panagna. Kamisteryoso ining mga hitabo aton yon. Murag di kong makatuo nga si Kulas gamiton sa Ginoo aron maoy muluwas sa iyang katawhan. Ako, Mila. Sa dagway pa lang dyan ni Kulas, di gikatuan nga mahimo sa manunubos kay pating kay dagway. Ay, sakto yung tingali si Padre Melchor ton yun. Si Padre Melchor sakto, pero ang panagna mo na sayop. Ayaw gani pagsultian na ton yun. Suporta na lang gud ta ni Kulas. Kada kong garbo na to nga ang imong pag-umangkon mo'y mahimong manunubos. Pero wa pa na siguro, Mila. Kay mga panaghap na ni Padre Melchor. Unsa gud tay panaghap nga naa may mga nakitang ebidensya. Bitaw. Pinaaligi kuwang, napay kuwang. Mingos Padre Melchor nga, anak ko dito ni Bruno, siyang asawa, gingalag Milani. Itong gingalag Milani, iyang itong asawa Bruno. Kung ang bata, gibili niya nga itong Kulas. Hayam siya ron. Nga iya magbilin. Kung ano si Kulas mag-iyang gibilinan. O nibaw na kas Bruno, inihitabuha, nga iyang anak, naan lang mayang o Kulas. Tigkan pa kayo pangutanang ang itong bago numila. O niya, di ko na anak ni Bruno. O sa may kasulting Padre Melchor niya na. Mapalpak iyang paniguro, kaganabata anak ni Bruno o sa gingong Milani. Pero may patinaw man kaha siya sa tanan. Mahitungod di atong markasabing taon sa bata. Bitaw. Mamalagi ko, no? Kay gihad na ko no tumataas demonyo. Kay demonyo mga mahan. Ay, basin og tinuod gining tanan ton yun, oy. Basin siya. Awa man komunikar nga din tinuod. Ang ako lang ba? Doon na pa'y mga pangutana ang tubagon kay bukat sa kimasultihan ni Padre Melchor. Kay kunos kulas, manluluwas. Di sayo na ka ng mga pagtuwa. Di na nagkasayon mo tuol sa dayon. Ay, nakuyawan lang sad ko ini. Kay basin og unsay mga sunod pang mahitabo. Kay matod ra ba gyud ni Padre Melchor? Adunay dakong peligro nga nagpaabot sa unahan tungod ining ilang tinguha kang Kulas. Tanawon. May bawalan na to ang tanan, Mila. Magbantay sa gyud ka. Nabalaka na kay ko ini Kulas. Ilabi na gid sa bata. Nahadlo ko nga may bawaan sa mga tao ang kahimtang ni bata. Basin og hukman nila ang bata og ilang pataka asulti kung may bawaan nila iyang kahimtang. Relax lang yang. Relax. Makan. Samtang ni apata ato gining panalitan ni bata. Nahadlok na kay ko ini Kulas. Uy, tiaw mo? Tiaw mo na sa mga gipamong ni Padre Melchor? Kung tinuod to nga anak ni bataan ni Bruno, unsao naman lang? Magkinaon sa man mayang. Di gud nato na ihatag ang bata kang Bruno. Mahimog iuli na to sa inahan pero dili ni Bruno. Pero, nganong ang bata pa magginatungnan ini? Ngano man in taon ni gitugot man nga mahitabo niya? Misteryoso tuod kayo ng bata na. Murag, makatuon ako ini ni Padre Melchor. Tinuod gid siguro to iyang mga gipanulti Kulas, uy. Usarewa na ko tuhoy mayang. Nga unsa? Katong yang gingon nga mahimo kong manunubos. Medyo katawan na ito istorya pamation. Imposible mo kung kayo nga sa kadaghang tao sa kalibutan. Ako gyud tayo pili. Ayaw pagsulti anak Kulas. Way magbuot sa Ginoo kon kinsay iyang gamiton. Muhasta sa day ka, mituo sa day ka gisulti Padre Melchor. Oh, kung ako'y pagbuton Kulas, di gid mahitabo nga mahimo kang manunubos. Kika nimong dagway, mura man taon nagsudlag daot ang espiritu, oy. Pero sao na lang matinoon na mayang, ha? Usa sa kay akong gahom nga mamahimo magkung ako'y manunubos. Siguro kung ako'y dunay gahom, himo na kong mga baki og ok ang mga badlungon. Nasamot. Wa gyud kay angay nga mahimong manluluwas. Kay labaw pas demonyo ang imong hunahuna. Ay, unya na tanang binuang Kulas, uy. Naapatagi ato ba nga daghang problema. Ato ning hunahunaon og maayo kun unsay angay natong buhaton. Kun pananglit, mangangkon si Bruno nga iyaning anak nga ni anato. Unsa man kaya atong buhaton Kulas? Hoy Kulas, unsa man imong gibuhat diha? Na ako'y gisuwat mayang. Nagsuwat ko og mga pangan. Nana, Superman, Batman, Wonder Woman, Spider-Man, Captain Marvel. Ngano ko taw nagsuwat ka dihang mga pangan sa superhero? Oh, akong gitun-an. Kung unsay wa pa masuwat nga ngan sa superhero, kay maghimos kog ako, Super Kulas.
Wa pa may pangan ngayon na no, Super Kulas. Kanggaw, gini mo kulas, uy. Feel sa kayo ni mo, no, nga manunubos ka. Oh, may nang makahimo tag pangan mayang. Kana bang unique kay usbon ako ning akong pangandaan. Super Kulas. Ahay, kaya bag, naging mong utok kulas. Wagid kay tarong. Imbis maghuna-huna ka dihag mga tinarong, pulos gid kwinanggol imong huna-huna. Hoy, paminaw. Ato ay noon sa Padre Melchor, kaya na ko'y mga pangutanan niya. Oh, unsa naman sa imong mga pangutana? Mangayo ta niyag tambag kung unsay angay natong buhaton. Aron matambalan ang bata nga nay marka siyang agtang. Tuod no. Pero di ba maingon man to siya nga ako rin makaluwas ining bata? Miingon lagi siya. Pero sa unsa man paagi? Aw nagyud siguro ko'y gahumayan. Unsa gyud ka ha? Ambot ni mo kulas, oy. Ato aw na dito sa Padre Melchor, aron matagan kita katinawan ini kung unsa ning panghitabo. Kinahanglan nga matambalan ning bata sa waylangan. Aw, oo, no? Ay, oo lagi, ato na ko. Oh, asa man dahil si Tunyon, Mila? Ay, naara sa gawas, Dre. Nangandam sa iyang mga gamit sa pagpanagat. Ayaw ha! Ayaw ha! Ayaw ha! Ayaw! Ay, Tunyon! Ay, ginoo ko, Tunyon! Nagkadugo ka! Ayaw! Kumusuway ka sa pagsukol mo pati niya. Ako man! Gapusan niyo kay Padre Melchor, pre! Unsa may natabo ni mo, tiyo? Mga way po angot tong mga tawhana. Kabalag ka na ko, okay na ko. Okay na. Ha? Okay na ka? Okay na ba? Sultihi ko, tiyo, kung kinsa tong mga tawhana kay ako'y mo kastigo ato nila. Di, tamuso ko nila. Daghan kay sila kulas. May nailan magkakato nila, tiyo? Binsang usawa ko na ilan nila. Murag dito tiga din ito mga tawhana. Si Padre Melchor, ibas Padre Melchor. Ay, ilang gidagit si Padre Melchor, Tunyon. Padre Melchor? Mao dito ilang tuyo sa Padre Melchor? Oo, siya gyud kulas. Kay adto pang usang adlaw sila nangita kang Padre Melchor. Kung mao na, mga tao to ni Bruno nagpadakop niya. Malagmit, kinahanglan nga ma-report din nato nga to sa barangay. Mag-amping tayo ni ha. Kaya basi kita sa punya ang sunod nga pahimuntan. Mga yawa gina ni mga tawhana, mga way batasan. Tara, Master! Dakpa na! Dakpa ng may glass, Master! Oh. Very good, Prospero. Job well done! Blakingan ako. Kumusta ka, Melchor? Isog na kanin pari-aron, Master. Di naman ako mamatay. Blakingan ko ito. Nganong di naman lang ninato istoryahan og tarong, Melchor? Wagi kay usa nga gipasakitan sa atong membro. Gusto ko nga magkasinabuta sa atong kapunungan. Buhion ta pagbalik kung unsa may atong nasugdan. Mo kana. Bililhon ka sa atong pundok, Melchor. Kay ikaw ang usa sa katumanan sa atong mga damgo. Dako kay imong papel sa akong kinabuhi aron makabot nato ang tinud-anay gugma nining kalibutan na. Master, fight, Master. Okay. Di gyud nimo makabot ang tinud-anay gugma nining kalibutan na Bruno tungkay iya sa dautan ang imong giserbisyo ug gaampuan nga Dios. Lisod kayo kung magsige kag balik-balik sa imong kaugalingong katarungan, Melchor. Gitahod na ko ang imong pagkapari. Apa nasagmuyo kay ko sa imong mga sinultihan. Pasaylo ako, Bruno. Hunungan na intawon kini mga butanga. Itugyan na sa matuod nga Dios ang imong pagserbisyo kaniya. Ikaw ba, Melchor? Pagbatog ka iko, wag ikay ka iko. Kayong gibuhat ni Master niya nato. Mani ibawa si Mania? Tubaga. Di ba siya dautos mga tao? Tubaga! Ha? Hati ko! Kit-kit mo kiting mo. Relax. Mo-relax lang ta, Prospero. Di lang kita pala bebe. Sige, ma-high blood ta. Sa ako nang gikaingon, Melchor. Taas pa kayong panahon aron ta magkahiusa pagbalik.
Wa man ko'y tuyo og tumong ba aron ta magkaaway? Gipangayo na ko imong simpatiya. Ilabi na ang pagpasabot kang kulas nga itugyanan niya ang iyang kalag diri nato. Mahimong nasayop ko tungod sa akong kahadlok nimo, Bruno. Apan ining higayuna, di nako igsapayan ang akong kinabuhi kung inyo kining kuhaon. Di amo na. Mitas. Isa kini tawanan na. Marag na gisaligan. Prospero. Prospero, behave. Melchor, seryoso ka na magyod sa imong gipanulti, ha, Melchor? Wa ko magtiaw, Bruno. Dili na ko igsapayan ang tanan. Kung buot mo, wa na ko mahadlok. Kung may dautan ka mo, laraw batok na ko. Unsa? Gidagit nila si Padre Melchor? Oh, napaga ni Taos di aton yun. Nagkadugo ang uho kay gihapak ng armas. Kasalbahis ko mga tawhana. Walang na kumabti mayang bilab. Kay kung abta balik ka, ana, si Kwatem kita na sila bab. Nga nang ilang man gidagit si Padre Melchor, uy. Unsa may iyang sa? Natahap ko nga mga sinugo to ni Bruno. Oh. Kun mauna, delikado gid kay itong tawhana. Angayan gid na silang likayan. Wa ko makaayo na nilang gibuhat. Kung sila magani ang utok inis magpakidap ni Padre Melchor, ako silang hangyon nga buhian nila sa Padre Melchor. Mutuo ka sila ni Mukulas? Nga napara ba kay atraso atong mga tawhana? Basin bayaon niya hinuon og kita na say sunod nga siun ini. Aw, kung manghasi sila, musukol ta. Nya daghan man ka sila kulas. Unsaon man nato pagsukulan ng daghan? Bitaw sa no. Maayo ting alikulas no. Nga ato lang una tas ilang tiyoton yun mo puyo. Muipon lang una tas sa ila. Nadlok naman ko ini atong sitwasyon, uy. Nabalaka pa kay kung nagunahuna sa bata. Naglibog na ko kung unsay atong buhaton ini. Musang pitaw og lain pare, aron kahatagan og tambag kining maong hitabo. Ato ning ipahibaw og laing pari kulas. Basin unya hinuon og maunsa ang bata. Anong maunsa man? Nga pare may atong dulon. Di tingali maayo kulas nga napay laing masayod ining kahimtang sa bata. Delikado kaayo kung napay laing mahibaw. Unya kay wa man tay hanawaan ang mga butang ha. Mas mayo nang adto ta sa mga eksperto aron matambagan ta sa atong buhaton para may nang markas bata kanang iyang markas agtang ba mamaayo na. Mas maayo gyud to si Padre Melchor ang makatambag nato. Lagi unta to. Pero unsaon man nga ila man ang gidagit sa Padre Melchor? Kinahanglan nga maluwas si Padre Melchor kulas. Basin og unsa na ilang gibuhat sa pari. Muadto mo kuno to siya, muadto mo to siya ni Tio Tia sa barangay kay ilang ni ipahibaw ni Tabuah. Sige lang. Manangpit sab kog mga amigo aron katabangan in taon to sa Padre Melchor. Nganong di na to tudaso sa Melchor, master? Ni trader na to tawahan na. Ako'y agda, Prospero. Kamde, master. Naunsa ka man. Nalimot ka nga wapa sila makumpleto. Kuwang pa si Kulas. Litse. Lagot ko. Muna naglegay sa atong mga plano, master. Litse. Nakasukugod. Kalma lang. Maabot ang higayon, Prospero. Sa pagkakaroon, pailob lang una ang atong puhunan. Yes! Kaya nakita na ko nga, di ta mo lampos kung gamiton day nato ang kainit sa tungo. Makalagot ka to sa akin. Kalma. Ato na hinuong kumbensihon si Melchor. Maggamit na to siya ang pagkumbinsir, Nicolas. Magkahi na magkintawa na, master. Namay, kung galing mong iya. Manti ko manghagit. Sus kay ginim. Kay ginim mo. Dili mo tingin niya. Di man tingin sila maghahigo. Ikaw mo sila maghahigo. Tuntuha ka. Sundaw na ako! Tabang sa pagpasabot ni Melchor. Aron masayon lang unya. Nato ang tanan. Lagi. Wala yung problema.
Kulas! Oh, nganom ka, Mayang? Si Bruno o si Prospero, ni apaingon nga ni. Ni ano sa sila? Ang sabi itong buhaton, ini Kulas. Ay, laka-balaka. Ako ra sila atubangon sa silong. Ayaw, bagit sila padayon na din ha. Ako ra bala. Dinhi lang kami yan. Ako na silang atubangon. Di na may magdagang istorya, Kulas. Dito, Master, dito. Kadrito kining among tuyo Sige, nimo. Master, dito. Unsa man na, sir? Nasayod kong gisultihan ka na ni Prospero. Dito, Master. Nga doon namin nindot nga taniyag nimo. Dito. Puyo ha. Og siguro, hinugnas panahon aron maningil mi sa imong saad nga mo pirma ka na. Angkad, di ka nag-istorya. Sige, Baan mong ito, dam kag ito. Unsa to? Misaan? Wa mong kumusaad, sir. Kulas, taas na kayong panahon nga mong gihatag mo. Hilom Prospero, tumban ti karon. Hilom. Lagi. Kulas, ikaw nakasaan ako. Ug ako pa ang muhatag nimo og maayong taniyag. Dito, Master. Bungat. Dito. Bungat kung pila ang imong gusto, kay ako kang hatagan, basta mo pirma ka lang. Dito, Master. Dito. Anong nagmutkot magkasimong o? Kuan magod, sir. Mauna ni ang katapusan akong taniyag nimo, Kulas. Dito, Master, dito. Wanay mo sunod pa ini. Sige, ito na. Apan imo gikong pakyason sa akong maayong tuyo nimo. Dito na. Magpinasayloahin lang ta. Unsa man, Kulas. Mo pirma Yara, ka Kulas, na. pirmahin eh. Ano ba? Dito ba? Pirma. Dito. Osbol ko, Kulas. Balik na masag. Bungat kung pila imong gusto. Balik ko sa nung ka. Ngay kwarta nga mong gida. Siguro? Paigo na kini mo. Dito. Stoy. Ah. Tonto. Hanggaw ka na. Prospero! Ipakita niyang kwarta! Yara. Nga nasod sa atas sa Dito, kis. dito lagi niya. Ako na, sexual din mo ha? Nagkagin niya, balibaran naman eh. Dito ba? Uy. Balibaran naman eh. Kadaghang kwarta. Dito, Master, dito. Dito, Master. Nahimuot ko. Prospero. Maimo na ka na, Kulas! Dito na. Kuhaa og imo na. Ha? Dungan sa pagpirma ni mo ning kasabutan. Sige na! Pirmahin na! Tuan na sila? Tuan na, Mayang. Unsa man imong gida? Ayaw pagsaba, Mayang. Kwarta, so rin yung atas si case. Ha? Kwarta? Tanawa. Kita kayo ni. Kadaghan ko na ng kwarta, Kulas. Yes. Gihatag na nila nimo? Siyempre. Gikan yun ni nila. Time para god. Ganang gihatagan makana nila, Kulas. Gihatagan ko na nila, Mayang. Kay ako nilang gipirmahan ang among kasabutan. Unsa? Imong gipirmahan? Gipirmahan na ako. Kay gisamukan na kay ko. Naglabad na ko. Sige, kuna-una. Unay kadua pa, way igong rason nga akong balibaran kay gihatagan man ko ini kwarta. Ako pa ning balibaran nga kadaghanan ay linibog ni. Ginoo ko nimo, Kulas. Uy. Ngano man in taon nga imo man tong gipirmahan, Kulas? Gibaliwa lang gyud mo ning sitwasyon karon dinhi. Wa ka magtan-aw sa palibot nga naibata nga nabutang sa alanganin. Naa pa si Padre Melchor. Unya karon, ang imong kinabuhi gisugal nimo tungod lang sa kwarta. Ay, pagkadali na ko di mo mahaylo, Kulas. Ay, wa magulo ni tabo na ko. Tanawa ko, nao. Wa may nausab na ko, human ko may pirmas kasabutan. Ginoo, ginako ni mo, Kulas. Wa gyud kay nada nga tao. Ampot, oy. Ganun yung anak man sa gyud ka. Wa gyud kay huna-huna. Hoy, Mayang. Mayang, ayaw pagbiyayang. Wa ka malipay ng daan akong kwarta, Mayang. Mayang! Magimog binuang din, Kulas? Eh, wala lagi. Ni kalitra na siya din eh. Unsaon na lagi ni. Resulta na gini mong binuhatan, Kulas. Oh, ngano ko nga kung may basulo ni mo. Tumagkis ang pakiro kang dako. Di ka maminaw og saktong tambag. Si Tio ay,
Maapas to ron din iya kay istoryahon. Ako nasabay tabian ni oy. Dili gyud mo daog ang kangit-ngit sa kahayag, Bruno. Kay ang matuod nga Dios, dili gyud mo tugot nga mohari ang kadautan. Way paingnan ang atong diskasyon. Kung ang atong nalisan, mga way hinungdan, Melchor. Kung ako pa ikaw, mas may pag mo cooperate ka na lang namo. Nahumana ang akong papel sa kahadlok, Bruno. O gipasulan ko na ang akong mga sa na nagpagamit ko nimo kaniadto. Wa kay angay basulan, Melchor. Tungod kay naangkon mo na ang kinabuhing way katapusan. Ang ngayon ka lang magpasalamat na ako. Kunwa pa lang ko dauga sa akong kahatalaw kaniadto, Bruno. Dili gyud mahitabo nga mapildi ang akong kalag diha ninyo, Bruno. Por eso, wala ka puslan ng Melchor nga musupakan ako. Gipanag-iya na ang imong kalag diri namo. Busa, wala katarungan nga magsupak-supak ka pa. Nasayop ka, Bruno. Bisa na pildi na ang among kalag, anaa si Kulas nga mo'y among paglaom. Si Kulas? Ang mahuyang nga Kulas? Alaot kamong tanan, Bruno. Tungod kay ang kasulatan nag-ingon nga ang kangit-ngit maghari yun. Ug maulay bugto makahatag sa kinabuhing dayon nga way katapusan. Ug didto ang tanan magmaya ug makaangkon sa tunog anayong gugma nga gipangandoy nato ning kalibutan. Resulta ni kabuang ni mo, Kulas. Kaya kamao pa rin ka mabalansis mga pangitabo di maingon din Naunsa biya tao mong duha, oy. Naparehas lang yun mo ni Mayang Tiyo. Palugo taong ako may inyong basulong na yung mga vandalismo din sa mong kwarto. May mag-ako ni binuhatan. Malagmit, Kulas, may kalabutan is imong pagpilma atong inyong kasabutan. Pirtirag yung layuan ng inyong panaghap, Tiyo, oy. Layo na. Wag yung sentido kumon ang inyong sugilanon nga ako'y inyong pagkasadon anang mga suwat-suwat niyas bongbong. Kung nasuko mo kung pagpirma, ang ngayon lang nga masuko mo bahin, anak. Pero ayaw kapila ang way labot. Musima man mo dayo ng inyong kananyong nauna. Basta kinagkapasangin lang yun mo, okay ra? Di na maayo, Cho. Ha? Ay, magilom di ako las, oy. Tungod lang sa kwarta, nasilaw na ka. Huwag imong gikalimtan nga natay mga tabangunon kayong sitwasyon. Sa? Kamo ba? Kinahanglan nga makaton mo og hisgot sa mga butang kung unsa ray gisgutan. Dili kay mo si Mang mo. Ako nagunahuna sab ko sa bata kung unsay maayong solusyon sa iyang kahimtang. Nagunahuna sab ko ni Padre Melchor kung unsaon siya aron siya maluwas. Ako nang gituyo nga ni pirma ko kay aron dalira na tong hangyoon sila og ilang buhian si Padre Melchor. Ug ang ikaduha, kung buhian na nato nila si Padre Melchor, sigurado ko nga makahatag to nato og tambag kung unsay buhaton aron matambalan ang bata. Kabay. Kung paminaw na imong katarungan, Kulas, murag ka gusto. Kung dako ka na sa'yo, huwag kumalibot si Padre Melchor nga ikaw magkaluwa sa mga tao din. Kung di mo pirmahan ang kasabutan. Pero kami pirma man ka, kisa pa may makaluwa sa mga tao. Apil na ni bata. Nga mo na mag-itugdan ni mong kalag siyawa. Pero bidag ni mo, Choy. Sige mo, gisgot anang makaluwas. Di ka mo akong pangutanon, di. Unsa man, sa tanaw ninyo, manunubos niya akong dagway, ha? Kung wa ka pa mo pirma, makaluwas ka. Wag yung kong kasabot anang pagkasulti, ha, Cho. Sige lang mag-ingon nga makaluwas ko kung wa pa na ko itugyan ang akong kalag pinagispirma. Unsa man kunoy akong gahombe, sa wa pa ko mo pirma, makatubag mo anang pangutana, ha? Makaluwas lagi ka, Kulas. Kaya mo na, sultis panagna. Unsa ba isultis panagna? Gisulti nito nga doon ako'y gahom. Ha? Siyempre, kung muluwas na sa katawhan, doon na yung ko'y gahom. Unsam ko na akong gahom, be. Ala, tingog mo. Isultihan, takundaan, be. Sulti mo. Amaw ka. Amaw mo siguro ka, Kulas. Amaw na sa tinong kaya naman dyan kang di pagkaspakiro. Tinaybaw na ka, Tiyo, nga doon na yung musulti na ko. Wa kang kasabututuha ka. Kung naminaw ka palang untas tambag, gantihan ka kahitasan. Pero sa may ganti ni mo, sa pakirom ka na ko. Maway nakadaot ni Mutyo. Kaya kung maglantugi na ganita, masukulen ka. Naraba ko'y dagang kwarta, basin ba yung mga yung mo bahin ako, ha? Ay, suluhan ng kwarta ni mo diha, Kulas. Huwag ko mahangol, ana. Oo, abadam yang eh. Wala ka manghangol kay naman kay imong ATM. Uy, Kulas, ayaw to papakauwaw diha. Kaya ka ng ATM, tibiyan na ato, ha? Para beras bata. Na,
Ay na mo kagol bahin na ng pirma nako be. Ang mainungdanon nga way na usab nako og magtinabangay hinuunta nga masulbad ning laing problema. Hikalimtan nato ang bahin pirma kay nasulbad na. Anhita po ko sa bata og ni Padre Melchor nga maluwas na to sila. Lawa tayo mahimo kay supakirop kay dako skulas. Syaro naman sa tong tawhana. Huwag yun siya mo patalinghog sa gisulti ni Padre Melchor. Gibabaga na gud siya nga dili pa permahon. Hasta na gud mi babagot ang apel. Lisod ka sa tong utok skulas. Lisod ka sa tong utok. Kung di mo sa tabagan basay kami niya magkasimbagay noon. Haon niya. Unsaon naman lang na. Di na siya makaluwas sa mga tao. Kay siguro man lang niya ang kwarta. Tuwa mo na ba ito kwarta sunto? Uy, naunsa ko kadihaton yun. Naglagot ko, Mila. Daghang isang kwarta tungkol sa naong tigsapi ni skulas. Suko-suko kadiha. Unya, nakahuna-huna sa dikang manghuwam. Nawa naman tabahin mo. Iyan naman kipirmahan. Mong, kayo nung kikog na muhuwam mo tako bisag dismail. Ang kwanggol, sinarating si. Huwag ikaw dunuli. Otro ka man sa di ayton yun. Naong ka man sa di sapi. Kamura yun na yung dugo asa. Ay, kadakong kalainan. Di ko madali-dali mapalit og sapi, Mila. Ang ako misulti lang ko. Kaya mo mahimo ni Kulas kami pirma naman. Sa gihimo ni Kulas. Naluoy gigos bata nga naghuna-huna og ni Padre Melchor. Kuwang gusto disiplina ni Kulas. Ikaw man sad guton yun. Ayaw gamitan ng pagkainit sa imong o. Kung nahibaw ka nga si Kulas ingon ana, kinahanglan nga kalmado lang ka. Kuwam na kita ta. Ayaw lagi. E kung di ra ba mo magkasilabot, dayon ra ba mo glalis ug magdagko na ng inyong mga tingog. Oy! Eden Prospero! Kulas! Sa'yo lagi kay taron, ha? Pasensya na ka, nagsamok ko ni magbalik, Kulas. May problema ba, Prospero? Parang ako din may problema. Kuhan mo Kulas, mangayo ko ni mo dispensa kay tunay ka may sayop dong. Ha? Kung sa may sayop, Prospero? May mo ba pirmahan ni magbalik dong? Ha? Pirma na sad? Pasensya na kay Kulas. Kung saan ka ito papel nga imong na pirmahan di tumao. Pero... Paliw kong pirma dong. Kumanan na, di na ka magsighasol ni mo. Sige na, Kulas. Pirmahin na dong. Mubalik ka og pirma si Kulas sa kasabutan. Kay galaan mga suki ng kanginan ayo sa pas pagpaminaw, ang uban pang masumpay na sugilanon, ang kalag ni Kulas. Tagsuat Emmanuel Sacol, ubo sa direksyon ni Aureliano, spinner Joel Vince, recording editor Randy Tayad, soundman Ricky Garing, talit sa RMN Drama. Ugmo to mga ka-listeners ang part 1 sa Ang Kalag ni Kulas. So kining dramahan paningkamutan yun ako na nga makakuha tas mga ubang episode kay daghang kulang gid mga ka-listeners no. Nya paningkamutan ang nako ni nga mahuman. Pasensya lang ninyo nga daghang laktaw ning dramaha. Aning part 1 hantud sa to murag wa pa kayo mga laktaw. Pero dito na sa mga kuana next na mga part 3 siguro or antud sa katapusan daghang kay laktaw ni kay wa na ko makit ang ubang episode kasi sige po kog pangita atud karon no ako pang gisubay-subay ba basig na makit-an pa sa live streaming no karaan naman guni 2020 nya nangawa nang uban nya live streaming sa DWHP bangon nang galisod kog pangita no nang gi subay-subay nya muna nga usas na kalangan jud mga ka-listeners no pero aron di tantong bitin ako lang giabot og 2 oras kapin kaya aron mahuman sa daton dayon mga siguro mabot na part 8 di na ko sure mga ka-listeners no kay daghan na bang kulang no nya mo to mga ka-listeners abang-abang mo sa part 2 aning dramahan no nga Ang Kalag ni Kulas og ginaot nga nalingaw mo sa pagpaminaw no makalingaw ba kayo ning dramahan kay na si Prospero og si Tonyon gud na Tonyon gud ta si Prospero og si Tonyon gud ko. Malingaw mo to ni Ray Boris no sa iyahang mga komedya nga mga role no. Mo to mga listeners, thank you so much for watching og dili sa ko mag-shout out no kay ato ang mga intro vlog, mga vlog nga pag-claim na kung sa kong i-order sa Shopee. Okay, mga to mga listeners, balik ko na ko. Thank you so much for watching. God bless sa tanan.